Hello mga ka-listeners, good morning. Huwag karoon mga ka-listeners, kaduhang adlaw sa pag-jogging mga ka-listeners. Hindi mag-upload ito ang drama siguro. Pang intro vlog lang yan po ito ni mga ka-listeners, no? Wala sa tayo shout out, wala sa i-comment basahon, no? Kay exercise para ma-skill. Kay luya gid wala exercise ba sige lingkod ba sige edit mo na karon. Kaduhang adlaw lagi dun sa akong pag-jogging kugi. Okay mga ka-listeners, intro vlog na lang ako ni mga ka-listeners, no? Putlon sana ako mga ka-listeners kay ulaw kayo mag vlog ari. Yan. Ato na i-continue niya mga ka-listeners. Okay. Kaya dagan ako. Dagan. Pag kondisyon mga ka-listeners ba? Pagaan sa timbang. So ang oras din mga ka-listeners alas 5:24. Alas 5:24 sa yung Kabuntagon. Video ko ni mulibot mga ka-listeners. Pamaulan juga. Pamaulan ko sa gahapon ba eh. Jogging kuan sa timbang, bawas sa timbang mga ka-listeners kay para sutoy nagdagan ba yan. So video lang karon mulibot ko sa mga ka-listeners nga akong video yang unya lang sumpay sa pado na may muli ni upaw kami lang doon upaw ron eh wa ka matag ha magisu among gi hapit si Mark o si Nunits. Ako murag nga aday ba sila ni ba Mark tora deo gauna dito ha sayo deo dai bantog na dito menyo ha tora dai duha gauna kami upaw kakuyog. Gaon na lagi paw. Upaw to. Sayo din mo alas 4. Oh. Mga alas 5 may hapit sa inyo man. Atila nung nits. Gaon na rin duha mga ka-listeners. Alas 4 pa rin sila, ingit-ingit pa. Sa US duha na snack na. Tungas pare. Sa US bay. Shout out. Ha? Mutungas ko rin, padong ito. Nyara, kay mutungas mere. Tatusod. Mutungas ako. Oh. Pakusog. Pakusog guys. Yan. The plus ba? Mingan yung gagandagan ba? Sa una, trabaho pa ko. Sa usa kalayo. Huwag surong dirigdagan. Baklay ba? Trabaho ba? Dagan o baklay ba?
Karon lugon sa kasurvive mga kalasinos. Muna manad ba yung bukat ng timbang. Dahil ragid yung wana exercise mga kalasinos. Sa una mo yung routine mo sige digandagan. Problema ko lang driver sa balhabal ba. Eh di man ko masakay sa layo ng dagan. Malugi pa madugay pa hitson. Karon man hangat na kayo. Hangat na kayo sige. Dagan. Mana manad. Review kayo ng hagdanan ano guys. Hagdan. Baligun sa tuhod na diba? Lami yung hagdan na dito sa kasakaan, sa kakanaog ba? Para maligo ng tuhod ba? Ang hita. Unya po ito na ko ng video mga kalasinos kay para makapokus ako dengan daga no? Pag intro vlog na unya natin unya ng outro inig maduna uli. Okay, bisag wa pa mainit ang part 3 sa may buntag pa kang moabot. Advance na tani. Paminawan yung part 3 sa part 4 sa may buntag pa kang moabot. Buntag na. Og karon ania ang laing sumpay ning atong sugilanon. May buntag pakahang moabot. Karon pa, ugwa ako makauyon. Mao nga kong iyampo nga di lang unta ko yung sugaton sa kainit siyang Paminawa o na siya. Kana kung makaya. Nasuko ka? Wa pa. Pero peligro nga mabutugin kung surang-surang ko. Ano sa pa problema? Nasuko to siya nga nanawagan niya? O ako nasabtan. Pero kung ngano o gusahin dan, mao kaliwan ako masabti. Basta kayo na dito lag singgaak. Mao kalit na nga misanting akong dunggan. Eh, di ba siya yung ni anak niya to? Saksi ko sa mayo yung relasyon isip banaw asawa. Sud sa panahon na nag-start ko sa inyo, ako lang nakita kundi sweet mo sa usa. Oh, di ara ko top. Og ayan ako po tara kung ganaw nangita pa og laing tao. Nga unta, nahigot naman ko sa asawa. May uto ka. Maong nibaw kong nasayon ka sa rason kung anong dili na ko mampadlong akong kaugalingon. Kung may uto ko, mausad ka. Maong parehas ta makahimo sa pagkontrolar sa atong kaugalingon, di ba? Lisudas kong bahin ko. Dakong kalbaryo para nako. Oh, kisa pa gusto magpakawaw. Pero saon ako sa pagpugong. Muuni po lang akong agsayop kapag bati. Sir. Sir, mulis ako. Kaya isusihon ako gusay na ingyan lulita nga nagsipog magkalit ang Ayaw kawaya. Paninguha ko. Usa mo na! Shut up! Para ka mustas! Pasag di mi din Usibot na sa bulan. Warning! Nga kung musipyat kag tubag sa akong pangutana karon, mga bot kita sa impyerno! Mi, di ko pala abutan na ka. Usa mo isinami. Usa man eh. Ngano man ka? Nagbinag-ulig ka. Ngano man na? Pwede ba? Kung sa mga gani rason nga nasuko ka ni Daddy, mahimo bag istoryahon lang nimo siya ginay. Dili kay lupig pa nimo amasuna nga. Maunay mahitabo sa mga tao nga nalimot ang simba. Og ikaw kunuhay nga sigig simba buotan ka? Ha? Unsa oras sa kabilupad gani ha? Kay matod mo musimba ka. Og unsa na marong
asang naabot ka, ha? Naibaw ka bang nagutman kuron tungod nimo? Kano, kida para ko ang kaliro. Mi. Wa kigid na mo kalimtis pag agda ganiha. Nga manihapon na ta. Pero ambot kon nganong migawas lang yun ang imong kamaldita rong adlaw. Gusto man ta kas katog, pero ambot kon nganong pangitaan gini magbikils dali. Wa na ba lang di ay si katungod sa paglakaw kung asa siya gusto, human siya mo simba? O sa imong kalibutan kung mihapit siya o sa kaamigo, kay may importante siyang tuyo ini. Mutuo ka? Ha? Imo gyud ang abugaran? Ngano? Nagsunod ka niya? Ha? Mutuo ka kung amigo ang giadto ana gikan sa simbahan? Ha? Diin ka nang mutila mo check-in uban sa iyang babae! Wow! May noon kay mas nahibaw kapag adun ako'y babae. Lulita hunuli na to. Kaya di ko gustong gabaan ko. Tak-uma na yung baba. Kaya di ko gusto magsipok ako. Kadungog kas gisulti ni Daddy mi. Maong ayaw na tog bikla. Kung dili ka gusto nga magdako mo. May sirit na to, sir. Gitawgan sa asawa. Ano? Unsa kay problema? Mo na gusto na kumahibawaan. Pero, klaro ka ito, sir, nga nagpangwili ni mo dong. Ha? Sus, nawili gito ni mo dong. Huh. Kasakupan ko nga sige siya panglingi ni mo. Mahuway na tag sayo. Kay sayo pa magikan ugma para sa isla. Oh, mausad. Oh. Hello? Usa? Ha? Usa? Langring! Nausa ka, oy! Hoy, hoy, hoy! Langring! Ina, gipangutan na kas manghod ni mo, sa pamura ka mahino ni gisuhulan. Aron lang nga mga abog mayo. Tubagas ni ko, mura ka mahino ni ang nag-audisyon. Ilabyak pa ako! Ay, kasuko mo nang, oy! Gitubag sa punta dayon nga. Naibaw kang dali na kayo makatirada na ibang bana. Dili siya luwag ka magbatmon. Mura ka siya gipahit sa cellphone. Kalit lang siya giyagat. Ano ang puno ka manang? Ang ako magutong manghud ang lalawag. Sinday to. Nagbalita gawa nas papa. Ha? Unsa? Wala yung kuno mo Diyos kaos mio. papa. Magtamo na gani kunos kasakit Indian. Doon na maguto siya ulcer. Hay na mas, mami. Tuas Teres, naglingkod. Napuyo nga kadungog nga aksyon og gahi ang tingog ni Daddy. Isuka man dahil ni mami ning mo no kung masako, babe. Nahadlok ko. Relax. Dili mo na magpatakag mangaway. Please, babe, ayaw pa apiktar sa imong na-witness sa iyong pag-arte ganiha, ha? Mura siyang nagselos ni daddy, no? Naglibog ko. Kaya wag ko'y nakita nga angay niyang basihan sa iyang pangabubo. So may nakaon. Kung wa matiguang, wa man magsilos-silos. Tingali bayag na ay namatngunan. Unsa malagi, wa magi ko'y nabantayan nga may gibuhat nga anomaliyas, Daddy. Naibaw ko kung unsa kadako sa iyang respeto ni Mami. Ingon lang tingali ana ang ubang mga babae, no? Kada bang kalitlagli ko yung utok. Ang puti, himuon yung itom. Babe, ayaw yun pag pinarehas nila, babe, Di ha? man taon ko gamay utok, babe. Ikaw, diha. Tingalig magpinarihas kas uban nga maayo lang sa saad, ha? Nga mauna, ikaw ragyod ug way lain. Himan-himan kung kabliton, dali ra kaay makaliko. Dili ko ingon anak na tipo, babe. Wait, Hmm? wa pa'y panihapon ang imong inahan, babe. Dili mahimo nga matug siya nga way kaon. Ako tong sakon ug amaman. Nico,
Pasiloon na unta ko ni Papa. Di pa sa ilura ka adto oy. Nakasabot sa tos papa sa gibati nimong mga kahiubo sa una oy. Nagmalinaw na to siya sa iyang pagpanaw dong oy. Di na ako makatog. Pabuto na ko ang pag-abot sa buntag para sa'yo ta magagikan din. Kinala na ko kakatagan og bayo paglubong ang atong amahan. Dili ba ganit pagpahinomdom sa Ginoo na ako? Aron po to na ako. Dong. Ayaw anang una-una, adong. Kitang tanahan doon namang katapusan. Naguna lang tos papa. Ayaw ihapak sa imong kaugalingon ang pagbasol tungod ining nahitabo niya. Uy, napunsa naman noon eh. Bitaw, nahitabo ni tungod ba sa ilang pagpabaya. Musultihan to niya atong inahan aron muundang na siyang inom-inom. Ma'am? Sorry nga nahimo kong bastos ganiyahan. Don't worry, ma'am. Nakasabot man ko nimo. Maayo pa ka. Pero si Angelo, tuagid mo dipinsa sa iyang amahan. Uwa mong cute ko no siya pagduda nga may gibuhat nga dili maayo si daddy. Taas ko no kaayo siya regards ni daddy. Tungod kay mituog gid ko no siya nga love gyud kaniya mi. Mao masab na akong na-notice mi. Nga love kaayo ka ni daddy. Tana, kaon na. Wag tang na akong kagutom. Sige na, please. Stay safe and healthy, please, mami. Sige na, mahal. Wow! Gidaog si Mami sa imong karisma da. O sabay imong birtod nga, nipatuo man to nimo. Babe, thank you ah. Abi na kong mapas mo na gid si Mami. I'm so happy. Kay magkasinabot na mo. Wa gid ay masayop si Mami sa pagpasidaan ako. Nga kung mangita mga ni kong babae nga, angay na kong pakasnan. Kana, maog yun ikaw. Ulo-uluhan sa ko nimo, no? No, babe. Nganong ulo-uluhan tamang ka? Nga doon naman kay utok. Di ka man bugo parehas anang ubang mga babae. I hope you're happy with me. Happy, pero worried at the same time. Nga naman. Kinahanglan pa ba ng imong ipangutana? Huna-huna ako na nga tong sitwasyon karon. Bisan pa ganig makasal babe, dili gihapon ko makaklaim nga ako na gyud ka. Kay time can change many things, di ba? Things naman ka na. Lakip na sa pagbati. Unsa uroy akong mahimo kung imo raw ni akong tiyaan? Oh Lord, naibaw kong na-insecure ka. Tungod kay, wa pang yun tayo pirmahan. Maong ingnon ako sa daddy ug mami. Kabisag, dili pa ta makaw mag-eskwela. As long, nga pwede na tang kaslon. Ato ng talion. Darl, sorry. Please forgive me. Sorry na, please. Ang kuno nako ang akong sayop. Mao ba? Unya, kanus ara masab ko nimo andar eh. Dili na. Malonit man iya, Lolita. Once nga usban pagani ko yung pagkauwaw at tubangan na ni Angelo Ukana. Mag-iyahay na uya ta. Oh. Sa ingon lang anak ka sayon, Dave? Dili unta. Pero ganiha gitandog nimo akong karbo. Wa man unta ko gihimo. Ambot kanong imo kong giingon ato. Kauwaw ko, Lolita. Nag-amping ko sa akong pagkabana. Pero gihimo ko yung bati sa pananaw sa akong anak o sa umaabot na ito umagat. I swear. Dili na lagi ko muusab. Ayaw paniguro. Kaya nagtukar sa ng imong utok. Magmatngo na lagi ko. Tungod kay dili gyud ko mabuhi ko nuwa ka tart. You are the love of my life.
barugina. Luwag na akong dukan. Salamat nga natagad yun na og maayong lubganan ang akong amahan. Pero Bisag mitabang pamigkumbinser si Ida nga muuban na lang unta sila nato dito sa dakong syudad, pero hugot kay siya nga mibalibad oy. Kay dili na unya kuno siya makaduaw kada adlaw ni Papa dito sa menteryo. maong nagigsulti kog tarong sa duha nato ka manghod. Nga ayong taon nila katiman si Mama. Di yun niya tugutan nga makainom pa anang makahubog. Kay otro siya naghambin og sakit. Ako silang gisabot nga binlan og puhunan para na sila kalingawan din sa isla. O gisaaran sa dako nga matagkaron og unya ato silang doawon aron dili ta magmingaw. Wala ta mamauli sa syudad. Ako na sila pahimutan og tarong para way problema. Naputan na sila kurente. Ako na ipabalik o pataorasan na ako silang tubig aron dahil na sila mahago og sagop sa tabay nga tuwa pag sa umahan. Nag-agad na gini mo ang ilang kahimtang karuniko. Ayaw gud sila pasagdi. Dad, me, mag-istorya ta. Go ahead. Pwede bang dili na mo mag-away? Nangayo na ko pasaylo sa imong amahan. Walang ko magdahom nga iya kong kondisyonan. Ha? Misaad ko nga dili na to nakuusbo na akong gibuhat. Pero ako magdahom nga iya kong ingnon nga kung muusab pa ko sa pagpakasayop, magkalimtanay na lang unya ko numi. Unya, unsa man? Unsa man si mong nauna? Nasayop ba si Daddy sa iyang gisulti? Oh, okay ra. Pero, masayop ang yun ang tao, no? Simba ko layo rito. Maligas pagyug ko sa ikaduhang higayon. Unya iya gyud kong sintensyahan nga wad-o na siyang kinabuhi. Dili lang unya ko niya hatagan og rason nga makigbuwag siya nako kay nakakita na siya lain. Kay kun ingon di ana ang mahitabo, puy-an gyud nako ang prisuhan. Aron way mahitabong panagbuwag. Likaya na lang gyud ng mga lihok ug sinultihan nga makapatrigger aron maguba ang may natong relasyon. To make it clear, Mommy, Dad, simba ko, matinuod ang imong gingon nga buwagan ka ni Daddy. Kung musipyat na sad ka, kay naa na siya laing ipuli sa imong dapit. Ipaniguro na ko nimo, nga ako na mismo ang mahimong kontra ining akong amahan. Excuse me, babe. Abi na ko ang bahin sa atong plano ang atong i-discuss karon nila ni Daddy ug Mommy. Oh yes, Dad, Mom, pwede bag ato nang kalimtan ng mga butang nga way hinungdan. Atong isgutan ron ang among plano ni Hana nga magpakasal na dayon. Bisag dili pa mi makahumag eskwela. As long nga okay nang among edad. Aron mahusay na lang ang among una-una ni Hana. Para may naong na sa kong iatubang sa iyang mga ginikanan. Anyway, amo maging tiwason ang kurso nga among nasugdan. No problem. Thank you, Dad. Mommy. Anak, dili ka gyud makapaabot nga langan-langanon ta mo. Kay naghinam-hinam na sab kong makaapo. Gusto ko makakita na og apo para ako makalingawan og hagwa kun wa si Daddy ninyo dinhi sa palibot. O sige, pagkasal mo. Pero ayaw gyud kalimti ang akong apo, ha? Hatagi gyud dayon ko ninyo. Kinahanglan magkasulti mi si Nico. Gano'n man. Aron siya makapangandam. Siya ang kuhaon akong best man. Kumusta man ang inyong lakaw? Salamat sa imong kwarta ha. Kay nahipos na kog tarong akong amahan. Ug ako sa datagan og paginabuhian ang akong inahan og mga igsoon. Pero ako makaayon si Musultihan. Kinahanglan bagyod nga moingon ka anani ko. Ang tanan akong gihatag nimo, nagikan sa akong kasing-kasing. Ug wa gyud sa akong plano nga ako yun ang bawiyon. Ayaw kong padungga ng istorya.
Kay ang tanan nga imong kimahal, andam sa nakumalon. Ang tanan nga gusto niyong pambiton sa karuhay nga imong natilawan karon. Way problema. Kay andam lang hatagan og gayon. Salamat. Oh, pagkikita din ng Angelo ug Hana. Kay nagplano to nga ikaw ang kuhaong bestman. Ako rin kalipay. O, kung masugot ka. Way problema. Ang ako rin yung ipahimagno. Nga iyuha lang pagdaha ang iyong papel. O, sige. Ako sila tawagan. Aron makapautan ako kung asa na ako sila pwedeng ikita. Di rin lang sabay. Please be fair. Wa ka magyud mangimbitar na mo para makaduaon ta minimo sa bag-o nimong gipuy-an. Aron di mi mangluod si Hana. Ikaw ang among imbitaron diri sabay kay gimingaw na kay minimo. Hastas mami. Mao ba? Yes. O niya, di mo uli ha? Atagi ko gigayon. Arita matog sabay. Bisag usan lang kagabi okay? Sorry, but I won't accept no for an answer. Nga naman ka. Pagdoon mo kong Angelo sa ilang bahay, ugma. Unya, ato pagod ko pagkatulgon. Okay naman ka ni sir. Respetahi. Sa makay may tabo. Anong maingon mo ka, anak? Mo. Makaharong baga ko pagkikatubang ni Angelo o sa iyang inahan, atubangan ni Sir Dave. Ay, pastilan ni mo, Dodong! Naibaw ko magkamao na kang muda sa imong papel. Uy, artista ko ni. May pagsalig ko ni mo. Mao nga, bulhot, larga! Kumbati, General! Huwag kay kurat, manong sa? Okay rin good mo ang tanan? Kung may mo palang di ay nga magpapuli ko sa akong lapit ugma, ikaw yung akong palatubson. Mao! Kay huwag ko makasabot sa akong gibati ron. Sugod naglubok ang akong lugan. Relax! Relax! Makal! Makal ka lang dong. Kaya na mo dong. Laban lang. Mayo performance lang ang kanagikinahanglan. In other words, sa acting lang. Diyara na dagon. Kaya lagi na ni mo dong. Mami, natay special guest karong adlaw. Maong manlakaw mi og kadiyot si Hana. Kay mangumpra mi para sa gusto niyang lutuon. Oh, kamo gyud mangunay? I love to cook, Mom. Mao na bagong nahibaw-an ni Angelo. Abi ni kong prinsesa ni Ila mi. Pero di man din ni magpaatiman og katabang. Mulihok man gyud ni. So, swerte ka. Sobra. Misamutin no ng akong kalagot nga naghuna-huna sa iyang amahan. Nga sayon ra kaayong miabog kang Hana. Aron dadun nimo din his ato. Kay dili gyud kuno niya madawat kun dili pa makasal. Atuwa lang silang sabton mi. Kay babae man gud ang ila. Pero sa di pa mi malangag maayo kay tingalig. Mutaas na nga tong istorya. Adto na mi sana. Kay tingalig magutman pa nga tong bisita. Kung inigabot ato, wa tay kapakaon dayon niya. Ay, kinsa ba ng special guest nga inyong giingon, ha? Ang umabot namong best man, si Nico. Oh, si Nico! Oh, si Nico! Oh my God! Thank you! Thank you, Lord, kay ako nagyong makita pag-usab ang giisip na kong anak. Oy, galing-grigod ninyo. Darl, mo anhi si Nico. Happy kayo ko. Uy, nausa ka pa, huwag ka malipay. Hilaw man kayo ng ibong pahiyom. Ay, nalipay, oy. Ay nga nagutaw ko, ha. Mura lang ko di magatuo. Anhi siya matuog na. Ha? Uy, nausa ka pa. Nakugang nasad ka. Ano man kuno ka, ha? Tartausa ka man. Ang ako lang yung reaksyon ang ibantayan ni mo. Big deal na ba, ha? Saban, nagduda na sa ka. Ay, wa man. Nakalitan lang ko kay mura manggugkag naigking. Kay wasad magdahom tingali si Daddy nga after sa taas nga panahon nga nawagtang si Nico dinhi sa inyo mi. Karon inyo nag-ikauban bisag usa ka gabi ilang. Hala? Si Nico na tingali ron. Ato na ta, babe.
Ato lang siyang dadon sa atong pagpangumpra. No. Palahusas siya diri kay gimingaw na ko ni Nico. Dar, basta di lang una nga mauban si Nico nila. Arosan malingaw. Sige na, Angelo. Hana, lakaw na mo. Ayaw lang, please. Ibilin lang ninyo si Nico, anak. Please, come in! Nico! Ginoo ko. Anak ko! Anak ko! I miss you. Nico? Bless ko, sir. God bless. San, ayaw na lang mo padlakaw si Hana. Magpa-deliver na lang kita pagkaon aron nga dili na mo mahago pa. Ugma na lang niyo patilawa si Nico sa imong niluto, ha, Hana? No worries, Mami. Ako na pangayoon ang higayon, ha? O sebo tiyo pasabutan. Ay, gusto pa kumuhangop nining atong anak, sweetheart. Mong, pwede bang inyo unang ihatag na ako ang higayon aron nga masulo na mo ang moment? Oh, come on, Nico. Ato ta sa Therese mag-istorya. Guys, diya sa mo, ha? Ay, kayong idagan palayo eh. Oh, I can't hardly believe sa ako nakita karon ni Nico. Ma'am, Pwede ba, anak? Mami na lang. Dilit man tingali ko lisod tawgon og mami unsa no? Ako nang ikalipay kon imo kada buhaton. Kanindot na sa imong aura. Pagkadako na sa imuhang kausaban. Ang Nico kaniadto nga gwapo ng daan na misamot karon. Walay makaingon nga pobre kag kagikan. Kay dato ka na kaayong tan-aon. O salamat kay gipaatiman ka di ay sa imong iyaan nga tuwa sa gawas. Unya way anak. Ay swerte kaayo ka. Kay kung tan-aon ka karon, buhong ka na kaayo. kaloy sa Ginoo. Nakaluyan. Pero Nico, kung pwede lang, gusto ko mo balik ka dinhi. Dinhi sa amo. Ma'am, bisan pagkatingali mo tando ko tungod sa akong kaikog. Pero, ato ko mo sang usa kong inahan. Maumantigi kasabot sa kong iyaan nga i-pull out ko din sa inyo. Kaya siya na mo pa dahil paggasto na ako para makahuman ko eskwela. Pwede nga ako siyang refanan. Ha? Tuguti ko nga makigsultis imong iyaan nga tuwa sa gawas. Kay ako siyang ingnon nga, andam na ko siyang ulian sa tanan niyang nagasto nimo. Kay gikinahanglan kagyud namo dinhi sa bahay niko. Lahi na magug kaayo ni adtong dinhi ka pa, kay murag hayag gyud kaayo ang palibot. Lingaw kaayo si Angelo. Kaming tulo si Dave. Udihang nibiya ka, hawaang nakaayo. Murag wa nay lami ang kinabuhi. Ang ako lang mga orchids, wa na. Nangadaot, dihang wa ka na. Nga mo'y nag-atiman nila pirmi. Usi kaayo. Nag-anam sila sa pagpangamatay. Makapod mo kayo mo pagbayad og katabang aron maoy mugamo sa imong mga tanong, ma'am. Nganong wa man ang buhata? Tungod kay sakitan ko. Ha? Ay, pastilan, sakit ang kamingaw nga akong gibati sa imong pagkawa niko. Mura tsukog na wadan og anak. Ay, unsaon manggod, buutan ka manggod kaayo. Nindot ang atong relasyon sa atong panag-uban dinhi ka ni adto. Di ba mura tag-inahan og anak? Murag ba nagsuon ka mo si Angelo? Please, balik din hidong. Aron nga dunay makalaban ako. Ha? Ngano? Kung paminawag ka, muro man hinawag ka gidaog-daog, ma'am. Ay, sobra pa. Hey, Doon ako'y isumbong nimo, pero please, ato ra ni okay? Sa ari ko nga, dili ni mo ipaambit ni bisan kinsa. Labi na sa mga tao din sa bay. bayan sa unsa man na, mi. Na problema ko karon ni Dave. Ha? Iya kong kipahilak.
Ngano? Klaro kayo nga doon na siya gitago na ako. O sa may buti may pasabot. Gitago nga Nga sa... may gikabuangan siyang babae. Hey. Unsa man kuhaan ta kag tubig, ha? Kagkadiyot lang. No. Ayaw na may okay raman ko. Basilan, bugat ang akong dughan rong panahon na. Munang gusto ko nga mabalik kag yun unta din hini ko. Sorry ma'am, pero dili na gid pwede. Kung dili pwede then, mohangyo lang ko nga mosuroy ka din hiperme. Sure. Thank you, anak. Thank you. Ayaw pagsapa ni sir ni mo, ha? Daddy ni mo, ha? Ato ratong gisumbong nako ni mo. Promise. Oy, buhay na si Nico, kaya nagpaabot na sila si Angela o kana sa silo. So mga imol mo ng gisulo, oy. Kamo ba, Darl? Naghangyo ba ya kong tarong ninyo, ha? Nga tagbahon una nako ang gibati na kong kamingaw ni Nico. Andam lang na misa, oy. Okay. Come on, son. Let's go down and eat. Pero magtiwas tag-istorya o niyang gabi. Tart? Ingnang o, Nico. Omi. Day! Saka? Humutan ako, talawa. Bago ko na humalikalig ko. Nya? Oo. May kaya nakahuna-huna kang panglimpyo ng lawas mo na nibaho ng iro. Nayatis na. Kalahap na sagod ana. Nimaho mo kapakapak, wow. Aw. Humaki ko, no? Ikaw ba, grabe sa ngayon manad mo lang sulti, oy. Moingon ka pang nanimaho. Unya, imo pag ingnon nga. Kanang, giparihas ko ni mo si Ero. Unsa ba ako mahibo? Nga mo gini ako na panimahuan, bet. Buingon yung kung humot ka. Dahil ka kang di ka kaligoy. Maglain akong kabuhi. Iyay. Unya karon. Nakaligo naman yun ko. Ha? Nang lugod man yun ko maayo. Ako man yun nga gibagnusan sa labakara ang tanang parte sa kulawas. Apil akong bugan. Na, mo na humot na ko. Ayay. Bugno na nis kakaron. Ay, kamera ba yung duhatin eh? Sige. Ay, Surang-surang nga ron ko. Kaya naagi mo gawas ni baya nga kargaminto. Unsa? Ako pa ni mo, no? Aron di ko makahuno naghabuan mo tinai. Biyair ko din eh. Katog dito. Sigig pa charming ang kanahan mo ka ngayan. Idal. Lupay pero may iro kabagong nabuang. Hawa dia. Langgring, sweetheart. My love. Da. Nalimot ka nga imo kumbana. Unya ba na? Unsa ba mo gusto? Ay, suma. Magrosaryo ta. Higda. Unsa? Bida, oy. Higda. Nakadungogi ka sa akong gisulti. Ipagipausap. Pausap pa di mo ako sulti. Sige na kay si Junior Action nagsaludo kay gusto lang magsundaw. Higda. Kadiyot ay pagkapura, buanga ka. Huwat ha, kadiyot kayo ha, kay mo inom kog tubig. Kalit mi uga akong tutulan, diha sa ka ha. Okay, Langgring. Lalarin. Portugal. Yes, langga. Lalarin, lalandan. Oh, langga. Yeah, gubat na ni. Nico! May gistoryahan, May. Pag yun mo mahuman, diha? Nga paghuman na kaon, inyo naman dahil ng giguyod Nico. Mas importante mo ko nga mong tuyo ni Nico, May. Ganiha di ay. Waday dayo ni mo sultihi. Daghan may gisgutan ganiha. Pero, karon pa na ko isulti nga akong tuyo. Unsa pa dito na, bro? Nagkasabot ning Angelo nga ikaw ang himuon niyang bestman sa amo niyang kasal, Nico. Og nahibaw kong di gyud ko nimo palibaran. Unsa no, bro? Ano palibaran man nga may sukpakay na? Thank you, Nico. So, nos amang gila ang kasal nga nangagda naman mo, ana. Layo pa man ka. Unya pa mahuman na mo. No. Dili na ko makahuwat og dugay, bro. Makakita ngiglain nga akong pinangga sa school. Nya biyaan ko. Luoy kay ko. Mas may nang doon na naging may resibo, di ba? Para
wa na'y magsamok-samok. Sigurista. Angay lang. Dili ko gustong mailog sa lain ang akong pinangga. Tart, ganina ragyod ka nagsigig panghuyab. So, dito sa kwarto eh. Wa pa ko duka, oy. Wa ko no. Lupig pagod ni mo gikabuhi diha kay nagsige ka nagpanghuyab. Nya mo ingon kang wa ka pa magduka. Oh, sige. Tada. Una lang dito. Ayaw ko problemaha kay nakatug na baya ko ganinang udto. Nya dugay-dugay tong akong pagkatug kay dugay ko nakamata. Sige lang. Ubanin na lang ko. Muram sa kagbata. Adios. Binag-o na. Ha? Sa nangaging mga adlaw, nagpanawag. Ipadali og usul sa kwarto. Nya karon nga ako nag-iwi ng hagad. Dili ka? Ngano ba na? Ay magpapisil pa kong Niko. Ha? Sakit manggod ang akong abaga, unggang uban ako mga lutahan. Unya, siniko gini mong papisilon. Kawasa di ba kaiko ko eh. Abi palang uya niko nga abusado ra kay ta din eh. Tingalig makaingon siya nga giimbita ra siya din eh aron hagoon. Ay sus, ikaw may nagsulti ana, dilis Niko. Naibaw kong dili gina mo angal kon mamaray kong Niko. Ayaw eh. Kung maor magani na imong problema. Tara. Ako'y mo pisil mo. Ay sus, Tart, imong kusog dili makahimos batanon nga parihas ni Niko. Nagduka naman gani ka. Sa pa may imong gahom sa pagpisil nako. Unya usao pa na, nalingaw pa man nagpag-istorya si Angelo ni Hana. Bahala na. Mangundang rabitaw na ron. Maghuwat yun ko. Hay naman yung bayana eh. Wapa man yun busod. Hay! Langgring! Ga! Ida! Unsa? Uy! Isuga. Isuga sa nimoy! Ngano na masad ka, uy? Ganina ra ko nagpaabot ni mo langga. Nagunsa pa man ka diha. Sud na dire. Okay, gawas diha. Usa ka? Ay, komedya diha, uy! Wala baya ako'y putos. Bahala ka diha. Ay, ganig, langan-langan diha langga na, oh, nagbaga na baya ni. Hapat naman. Hapit na ba namang lodi si Manoy? Nagkilala na ni kaning am-am. Bahala ka diha. Langga, nanay, kupay-kupay, nanay langga. Ay, patriling da, ay. Nausabang imong hunahuna, langga. Mas gusto na sa gandias gawas. Hala, no! Hinoon, nindot pa sana diha, magpalahit na ba? Sige. Huwat ako diha kay mugawas na ko. Hup! Pagdali! Nilayat na ko. Oh! Langga! Uy, ngano, di man imable. Langga! Ngano, di man imable, oy! Di mo, nga ka natulang kay ako naggilak. Unsa? Diha kang manyak ka. Unsalan? Ida, ay ako kabuang imable, inimportan pagdali. Dili ko. Uno! Ay kung kadlo ka giya-piya pa ng numero. Bisang hutdon pa na nimo. Di ka gyud makapaabot ka blihan ka kuragana ka. Siyam! Napo! Sabat ko, gupol ko ni sila! Ay! Sumali! Mukhaon ka makagbala. Unsa? Bungot sa Ayaw ino! lagi ko kadlo-kadlo ka kay bangtas na ko ron birto. Lahi Mangtas! na ning idang imong nailhanon ka sa idang imong gikauban ka niadto. Mangtas! 413! Laina na yung daw eh! Ay! Ay, laina lagi! Abi, wa naman ka magkalisod sa kwartaron! Tas ka na kayo manulti! Mangtas ka! 413! Ha? Ayaw palabi dahi langgring dahi! Tingalig, usaning mga adlaw magkanta kag kaning pagmahay na magmahay kag ikanahana ka. Ang ibutang kanunay si mong una-una nga ako'y kuhan kining mauiimong
giyukbuan, sukad pa kanyato. Baw na baw, baya ka na ko kanyato, ida, limot ka. Adto lagi. Way mulalis anao kani adto. Yay. Pero laro nakalimutan bito, lahi na. Nagmata na ros ida. Mura kag skinsa kani adto. Mantasay ka Oh, pa. tinada. Bilib ka sa sarili nimo kay nagtuo man ka nga panay ko usaban ng tanan. Hanagong inyo lang daog-daogon ang akong manghod. Inyo ning gitratar nga murag inyong ulipon. Hilas kay mo. Wa Mantas. ko mauwaw, gawa ramos paniil ni Nico. Kagwapo sa kumanghod o niya yanuho nagsugo sa batig daog pares ninyo. Wow! Gihariya naman kag maayo ni Satanas ida daw sa maga. Pagampo lagi, oy! Basta lagi, panghinaot lang yun, ha? Ikaw ta, magampo kas Ginoo para di ka masudlan ni Satanas. Panghinaot lang, ha? Panghinaot lang yun, nga dili ko magagawas din is kwarto kay na! Maghilak kag yung dugo! Jesus, nag-istorya, nag-sayop. Aha, kagini mo, oy, langgring! Abi na kugukin na ta. Napali kay pagdumot na ko. Dili sayon kalimtan ang imo pagpaluhod na mo ni Nico kani adto birto. Nagsalig bagog ka, kadi ako musandig nimo, mao nagabusar ka. Karon nun sa naman. Ang Nico nga igo lang maghago permis maghakot og tubig para nimo. Og sa imo pagumangkon, ang Nico nga mo'y gihimo nyo kusinero. Unsa naman ha? Unsa na? Lagi, misaludo na ko ninyo, oy. Naunsa mga... Waman ko makiglalis na mo bahin ni Nico. Ha? Iyok mo og magpabilin kong magyukbo sa imo manghod. Amin, ug amin. Ablihin ako, Langgring. Yabag! Abaw! Ablihin ako ba? Og manay ni galan ni Nico! Unsa? Ay, Bono, oy! Bono! Bihagay! Ay, nigara naman nug maayo ning anak ka, oy. Ako siyang giingnan magpapisil ko, Nico. Wasab gyud niya buhi eh. Kung sa man na gusto na yung ipapisil, Tart. At na ko na ipakulatas tinuor ka mga hilot og babi. Nalimot kang kintin nga atong mahilot niyo na. Katumbahog ilok? Ha? Gusto kang kuyapan ko kay magsige kog utong mintras maghilot siya nako? Ako na lagi. Og kung di ka kay mangita kang batanong makamot, si Angelo mo ay sugua. Di kay maghasol kang laing tao. Usang taon ka eh. Di na makasapot tinoon. Kay posible naman imong idea eh. Sa'yo pa, Tart, ha? Ayaw kayong painda kay mauwaw ta. Imo kong gitirahan, Tart. O man, nagpinumdum lang ko ba? Ako nagdrama pa ta. Nagkomersyal sa ko. Wa kay plano mag-away tan, no? Wag yun. Oh, bitaw. Sumagod. Kinatamag ka nga. Di ko gusto kupot. Pero, marag lain lagi kag tono. Dudar sa ka? Wa. Imo na sa kong gisugdan og sangkil, ti. Sara. Yung alam mo yung tinatawan ako. Matuog na ta. Kana. Ganahan ko na istorya. Idog ka. Ma'am, it's your turn. Ay, salamat. Nalimot ko nga, nagpaabot ka ni Nico, ma'am. Kaya naglami na nga among istorya. Maong gipahinduman ko ni Hana. Okay, mi. Nianas Nico. Sige. Ikaw na sa'y pahimus o pakigtabi ining atong bisita. Aron mawagtang ang imong kamingaw niya. Oh, Dili na ako kinis oras na. Dave. Sa bandi lang yung papahayon ng tao. Natawag na Nico, haron ka magluya og may nigmata ni mo. Kadiyot lang good, Tart. Pila ka minutos lang good. Dili na ko haguon og maayos, Nico. Gusto lang ko mapisilag kadiyot para mawagtang baning kasakit sa akong abaga. Okay na. Papahawayon day na ko, Nico. Unya, dili pa man jud ka gustong matog bisag mi aksyon ka nagdos mo ganiha kay duka ka na kaayo. Diha lang sa ka. Tawgon ta lang niya kag bahuma nagpisil si Nico dito sa atong kwarto. Ano sa kwarto pa magyod? Hindi na sa tereso eh.
pagar man kayo mag-ipahikap. Ikaw ba? Kung ganahan di ay ko, ako na lang sang ipaapil ang uban ako mga lutahan. Ay, bigyan was magkaitatid-batid daw. Uy, kanaming ko mga to. Okay. Tagay lang ako naghigayon sa mami sa iyang mga parahig din ko, Dad. Kahit tagsao na kayo ng mga gutlua para na to. Nagidlaw sa presensya ni Nico. Okay, Nico. Respetuay lang una ang hangyo ni mami, okay? O garon, dili ka maglay, Dad. Ikaw na sa ilingaw na mo ni Hana sa among mga istorya. Ayaw na. Ay na. Mahuway na mo kay Layo. Apito-piyong si Hana. Ako lang silang apungan dito sa kwarto mintras mag-tisel si Nico ni mami ni mo. Peter, magkumatuog sa reclining chair. Nga to dito. Sige na, Lolita. Ay, gisapot? Gisapot ka? Wa gyud. Gibundak man lagi nimo akong pangan. Ay, nawian lang tayo. Uy, usa ka ba? Ming, ay na nagtiginuta, okay? No, Nak. I'm just joking. Okay, good. Sige ka pa ipabaduk-tuk. Okay, let's go. Para makapahuway na sa dunya si Nico. Ay, kanay mo kalaki, no? Peligro nga di na balik si Nico din, eh. No, dili ba kahimo ni anak si Nico? Knowing him, mas imposible nga mahitabo nang na si imong huna-huna, darl. Ay, na lang. Nga naman, ikay magbuot? Kinahanglan pag yun, ay, nga ako'y magbuot, nga may utok para si Nico. Ayaw mo paglali sa anak. Tanami, aron mahuman na ta. Matagon sa mrong gagong dako nga mo mag nagikuri-kuri sa kwarto. Atong sa sihon, bi. Katinganig ko sa giplano ining karahan. May sora kon abdihan ko ning bintana tingaling. Mabuak ning bilto. Nag-unsa mo kuno kaniha, ha? Bangag sa ilong. Abi na ako, naghagok ka na. Wa balik ka matog. Ha? Matog yun. Nawa mo ko'y kumpiyansa ni mo. Langgring. Langga, Ida. Sultihan talang ka. Nga wa na ko makauyon ining imong arte. May aksyon man kag kahila si Ida. Thank you. Sa ni mo. Pwe! Hunaw na, ha? Nga wa baya ko'y gibuhat ka dautan. Ha? Nga imo kong bana, igo na gitunta kong mihangyo nimo nga mag-anak, ha? Labing-labing. Hilom! Simiya o sabihan niyo. Nagihimo mo ko ni mo burig. Nalimot kang imo kong gidritsog ingon nga. Higda! Uy, amaw! Alang-alang mag-ingon ta nga kapyot. Bastos ka dako. Mura kang iro. Ay, da. Pwede ba dili lang sa tamag-away? Nalimot ka sa gipasidaan ni Sir Dave na dili siya gusto nga dunay kagubot sulod nining ilang bahay ni Nico. Peace na lang kuno, Ida. Pwede. Pero ugma na inikabot ni Nico. Lo. Kay wa na lagi ko kumpiyansa ni mo kay Judas ka. Ay, Nagkidampak ka na ko. Paog na pa. Wa ro'y may guskilat. Kihilas. Ay, iapil akong paado. Papila pa. Iapil akong paadong, be. Lahos na sa Kitahan kong ulit. piting. Kanus akan mamatay. Wanga ka. Kanak. Ay. Dar. Undangan na. Nico, undangan na. Pagganit mahuman na unsa magkadiha. Oy, mapagkaya pagsugod og pisil niya sa akong pa. Gusto na. Kikikapoy na si Nico. Usa ka ba? Mi, ato ni Uspan sa sunod ako balik din niya. No. Ay, pagkalamit. Di na ka na may tabo. Wa na isunod. Di ka na papalikod pa din Nico. Love man day kaayo ni Mami si Nico, no? Babe? Iyan ang giisip nga ako yung igsuon, babe. Pagkaswerte ni Nico. Gipremyuhan gud ni Lord ang iyang kabuutan, no? Mao gyud. Ako yung nakita ang sobrang kalipay sa dihang nakita niya si Nico. Dali ra gud kay siyang nakaduol og migakos og maayo ni Nico.
Lahig yun ang usa ka taong buutan, no? Kay daghan ang magmahal. Labos nimo si Nico? As a friend, yes. Tart. Tart, natug na ka? Uy. Sa man ka, uy, mura man kagway kauban. Imo malantang talikdan. Aragod ato pa nga, aragod ko, be. Huwag na to, okay? Unya na, please. Paminawa una ko. Ano ba na? Gusto ko nga ikaw mismo ang mohangyo ni Nico aron mo balik din sa ato, Tart. Dar, gikuha na si Nico sa tinuod niyang mga tagiya. Ano nagtandog ka? Pero ako mang kalipay nga mabalik siya din hinato. Dar, Wa kay namat ngunan, Dar. Sukad mo abutin ni si Nico. Nagpusot-pusot sa pagpangabot ang atong grasya, dili ba? oo, gusto ka. Dihang gidawat nato siya din his ato. Wanay hunong ang blessings gikan sa Ginoo. Wow! Dar, misgot ka na Ginoo. Ako bang sabtol nga andam ka na mo balik o simba? Oh, yes. In fact, nagplano kong mumataog sa'yo. Aron mo tambong sa unang misa uban ni Nico. Ha? Ikaw, katug na lang din, ha? Aron ka makabawi sa kadugay nimong ni Pahuway kagabi, ha? Ayaw, sabag ka. Mangagda ka sa yung taos pagpanimpa. Unya ako ngayong bala, imong ibili ni sabay. Taro ka na. Kahit saan nasuko ka? Wa, ilang pagitag pagi ka masuko ko. Ang ako rang gihisgutan nimo nga makigpanimba ko ni Nico ugma sayo. Di man tingali na dautan. Dautan kung imo kong ibilin din eh. O kuyog ka kung gusto ka. Kay human unya natog panimba, kita ang muhatod ni Nico sa ila. Usa ka? Oh, grabe ka. Niara ka sa kutupan unya wa ka makadungog sa akong gisulti. Miingon ko nga kon mukuyog ka na mo ni Nico sa pagsimba. Sige, okay. Kay gikan unya tang manimba, humanta mangaon, atong ihatod si Nico sa bag-o niyang gipuyan. Garuman. Gusto ko makatultol kung hain siya magpuyo. Aron nga kung dili siya makalugar og soroy dinis ato. O kita ang muadto siyang gipuyan aron maduaw na to siya. Tukol ko ba kaning payana ni katuging gabi? Hoy! Uy. Saman? Saman? Ha? My God, Dave, are you with me? Paminaw na ako, no, wag yun. Hay pa paglatagaw ang imo huna-huna. Nakabantay na ko ni mo, David, ha? Adios. Gibundak ako panganda. Nasukol sa kalulita. Ikaw, nasukosad ka, kay may baos pagkagbundak sa kumpangan. Wag ko lang gitabi, ha? Ikaw niya mo nagpuloy, nag-ukap ng iyong baba. Ay, nagpakahilo ang radyo ko. Kaya gusto kong matuog. Pero imo kong isigag, tukbil tuna ng Nico. Ano bang nikalit magkakalami? Nang imong pagpaginahanglan ni Nico? Tungod kay giisip ko na siyang anak. So diya tong mga panahon nga dinhi siya o panato, inanay nga naduol lang akong kasing-kasing ni atong bata. Tungod kay buutan siya. Wag yun ko mahinumdum nga na problema ta niya. Kay atong nakita nga nagmatngon jud siya aron nga dili ta masilo niya, di ba? Wa ba na nimo makita, ha? Ako suhito ko. Nasuhito na tungod kay akong giobserbahan si Nico. Grabe ang akong pagdaig sa gibatunan niyang kinaiya. Iyag yung naigo ang akong weakness, Dave. Oy, naghagok? Naghagok yun ang buringog. Bastos ka. Bastos kay kanda ko. Tarong kay ko diri nag-istorya o niya hagukan lang dahil ko nimo. Sorry daray. Katugon kay ko. Sorry kayo. Matuhog sa tabi. Wa pa nimo matubag ang akong gisulti kaganiha. Gihingnanti ka nga ugma. Human na tuog panimba atong ihatod si Nico. Kay gusto kong makatultol sa gipuy-an nila. Klaro ba? Sige. Ikaw good kung may imong gusto. Karon, sumala.
Mahimo na ba ko matuog? Babe, nakatuog na pagha si Nico. Ang ambot na ka. Naikog na inong ko. Ay, mami, uy. Nakasabot kong namarayag lang sad si Mami. Pero luoy sad si Nico kung dili dayon makapahuway. Maog yun. Kadiyot kay akong susiyon. Kinahanglan niya akong badlungon sa Mami. Kung wa pa niya paundangan si Nico kay maikog kita. Lahi na biyas Nico. Kaysa kani adto, di ba? Dili mahimo nga. Yanu-yanuho na lang niyag sugo. Mugawas ko. Oo, asa man ka? Uy, ay, nagbata pa day ka? O pa noon ko magduka. Naghinam-hinam na hinoon ko nga magpaabot na lang sa buntag. Sa? Excited na kaayo ko. Nga makaadto kita sa gipuy-an ni Nico Tard. Ha? Ay, may nanuktok. Ako rin mo tanaw ko, kinsa na. Dad, si Nico. Natuog patingali. Kanihar, nga naman. Oh. Salamat, Dad. Abi na kong nagsigi pagyapog. Masahin ni Mami. Akong ipaundrang, oy, maikog ta. Bisita, niya, sugoon ni noon. Huwag yung maikog. Maong niya ako. Kaya akong tang badlungon ko na. Nagsigi pagyapon sa pisil ni Mami. Balkan si Ninos pahuay. Maubitaw nga akong gibadlong. Okay, Dad. Mabalik lang ko sa akong kwarto. Dito sa kwarto naman ni Hana. Thank you. Isa man na, Darl. Ang imong anak, doon na ipangutana. Pero tuwa, ibalik ka sa kwarto. Natuog na diha, oy. Huwag ko magduka, eh. Gusto kong maglingkod-lingkod una sa teres. Magpaduka ko. Ay, bahala ka. Hello? Paminaw, Nico. Nagdali ko. Doon na lang ko isulti. Paminaw ako, okay? Kaahak ba ani, oy? Sabang di naman ako makatog. Paglain kay pamati na ako nga nag-ilusara ko ini bakanting kwarto nga akong gidaan ron. Ay, nanungog pag ako pananaw. Iniglingi, ini ako sa pintana nga bildo. Murag mo kakitag tao nga nagbatok ang puno asmangga nga naas tungod. Ay, ako masagog giwaling ang kurtina. Kay giginahan ko, kay hayag ang buwan. Pero unso... Ay, nanindog ako malhibo. Halawi, ingon na bas aning lola nga kung iyon kuno ini atong hation, naidilingon na to sa palibot. Hindi ko din eh, mugawas ko. Abi ko bag, maglikod-tingkod ka dito sa teres. Unta, pero kalit magpanindog ako balihibo dihang kalit ako nalantawan ang bakanting bahay des atong duol nga gibiyaan na sa tag-iya kay gihikugan. Mong dali-dali kog barog oy. Kalit noong kong hadlok. Pangadji, oy, sili pa ka matug. Na sige. Ikay manabtan kay ako'y musabat. Ha? Gina. Ay, murag na ini aksyon og ablis putang lay. Kinsa ka kang kuanggulang na nga sa pagsuldi ni nga dili man ni imong bay, yano-yano ra magkagsuldi ni Lapita. Ay, basig misakagi sa punuas mangga. Patay ka! Ida! Ako bitaw!
Sus, Langgring! malangging karon. Unsa kag imo pa kung diri kay bunal ang bangko, no? Amla, sinsilyo ka! Asa bas kabuhi ko nimo Berto, oy. O sa may nasuot sa imong ulo, nga giablihan man ko nimo. Di ba mingon man ka nga og mapa ko niyo pagawa sa dili? Inig abutin niko. Dili. Sa dili. Ani ko to og uban nimo. Oh, kini. Sa kini. Ha, ay garag ting si daw. Anak tani. Kita mong ngipon murag wasay ka nagko. Ay. Pagtaro na pagkataw Berto kung di ka gustong na mausap ta kag tuli ha. Swa. Kung nagtuo kang makadama ka, kay misulod ko din niya, armuto pa, higda ni mo, kada hadlo ka dito sa pikas kwarto, kay murag na agtas mangga, pagpuyok yun, Berto. Kay kita kay na kunda. Hala! Ka? Hala! Langgring, nagtuhoy na. Langgring, kataas ng kutsilyo. Uya, hapit pagit tingali na. Oh, hapit naman. Naratol dyo ko langgring. Siguro ka nang hayat di kayo na, no? Oo, kung naamay po ang sobra pas hait, mga na, Berto. Bangos muna ko, ha? Pagpuyok yun ko di ka gustong putan takas ikaduhan mong, Ay, hilaptan mo na ikaduhan akong ulo. Ay, klarohon tani nga itong kahimtang mo eh. Kaya man dahil ko sa mo kinabuhi. Sayop nga pinilian. Unswa! Wa palang kung di mo patuho ang siman ka. Kay na, ay matay ba man na ba ko ni Berto? Si man gani, luluko. Unsa naman tao na si Langgring. Malanggi ka ba nga ka? Mauli ang giingon. Nga nahigmata na unta pero uwahi na ang tanan. Tepa. Murag aksyo magkagsima nga. Nagdawatan ka nagdako kwartagi ka ni Dave o sa imo mangod. Ha? Ay kung ingna mo nga kay dak hindi ko parehas nimo og sa imo kaliwat nga kusog kay mo pataas sa ihi na mo mga pobre. Ihi? Di gyud ko malimot kung giunsa nimo Niko kani adto Berto. Sa? Buti pa sabot nimo nga may pagdumot ka nako. Ay. Unta na ni oy. Unta na ni. Hala. Sige. Uy. Unsa nang nasa bintana? Berto. Wala. Nawaog kalit, nga bisinggit ka. Boy na ko kitingalig, matagdan ka, bahon ako. Bisag bago ko ligo. Buhay ko! Niko. Langgring! Gagsa ko. Langgring! Nadlo ko. Darl, bangon na. Mga ligo na ta kay manimbata. Sige. Ako sa dig aton si Nico iyang kwarto ha, aron pukahon kay war ba to siya mahibaw sa kumplanong manimbata. Tuwa na si Nico eh. Ha? Nanugtugtugan niya din sa itong kwarto. Kaya nananghid nga musayo siyang pauli. Kaya magsugat siya iyan sa airport. Kaya muditso ko sila darga pauli sa isla. Unsa? Oo na. Nangayon taon itong pasaylo, Tart. Tawagan man ay kuno siya gabi sa iyaan. Kaya naabot na ay sa Manila. O, mauna, magpasugat ko sa'yo kay makipamauli sa isla. Ay nga nung wa man ko ni mo pukawa. Imo ta dayon kong gipukaw aron nga magkasulti ka Miss Nico. Ikaw ako, love. Usara. Ay, naabot na di ay gikan sa gawas ang iyang iyaan. O mas maayo. Ha? Buotan yung kayo ang Ginoo, Tart. Pinangga yung kayo ko niya. Kay wa man ko niya pakyasa. Unsay buoti mong ipasabot? Dili gyud ay mapakyasa ang akong gipangandoy nga ikasulti ang iyaan ni Nico. Tart. Mangapas ta nila ni Nico dito sa isla. Unsa? Taon na ba yata ha? Nga wata makabanding, Tart. Maungi enjoy nato ang pila ka adlaw pinagis pagsuroy dito sa isla nila Nico. Ay, wa pa ko malimot siya ang nahisgutan ako kausano nga. Nakahisgot siya na ko nga nindot kuno kayo dito ang isla. Ang ilang isla, kanagong permigo kuno ng giduaw sa mga turista. Maong karon naikag na ko sa pagtaak sa maong lugar. Tungod sa usasag katuyo nga importante. Makigsulti ko nila ni Angelo og Hana.
A wise decision. Nakahiskot ay siniko ni po, ma'am. Nga nindot ka dito sa... Yes. Usa kay gayon ni Ana. Katong bag-o pa siya din eh. Katong giapungan ako sing nag-atiman sa akong mga orchids. Ako man siyang gi-interview. So, go. Makauyon ganita dito, babe. Adto ta mag-honeymoon. Human sa atong kasal. Ay, hay na pa tong inyong amahan. Dave, dali nga rin, Darl. Kay atong sabutan ang atong bakasyon. Ako na isalig nimo ang pagsulbad sa imong problema. Ikaw na may bawang mangita og pagi. Kung unsaon nimo pagpasabot ang imong pamilya, nga dili ka mahiubsa nila. I-text ko. Ingon ini ang i-text. Tart, nagkasabot na mig sa imong mga anak. Yes, Dad. Lindot yung plano ni Mami. Pawagtang sa stress. Palahi ba sa atmosphere? Palayo sa kasaba sa mga sakyanan sa syudad. Likay sa polusyon. Correct. O gani, kung makakita kong baing pwesto dito, nga ibaligya, akong paliton. Oh, okay kayo, Ma'am. Investment na. Yes, son. Mayo na para ninyo ni Hana o sa umaabot unya ninyo mga anak. Ako nang pasiunang gasa para sa umaabot ninyong kasal. Wow! Love it! Good! Pero murag, ang sama ni, murag doon na may wa mahimuot sa atong team makaron. Ngano ka ha? Murag, o magin siya pake. Dili ka man unta na ko hasolon sa akong plano. Dili dako siya sa mukon sa pagpagawa sa kwarta para sa ato ang bakasyon unya. Labi na sa akong plano sa pagpalit unya og luna dito sa isla, kung doon naman gani. May kinitingog ka na. Ayaw dayon ko pasagiti, ha? Kaya pagkat tinuod, nalipay kayo ko ang imong nahunahunaan karon. Nindot o magpasalamat ko niyan. Pero ang hinungdan nga huwa ko makafocus ng inyong gisgutan. Tungod ining text nga kung nadawat ni kanini ko. Ha? O unsa man nga text, Dad? Be, pabasaha ko na ko. Sure. Mia. Be. Oh, no. Dili madayon sa pagpauli ang iyang-iyaan kay na-confine. Giatake sa sakit sa kasing-kasing. Maong siniko na lang ang palargahon dito sa Manila. Oh, shit! Babe, ayaw ana. Mamalikas ka man. Naputol mga kong kahinam. Relax. Daghan pa kayo ang mga adlaw, babe. Correct. Kung mahumanaw niya ang problema na rin ko, mupauli magyuto. Mga paabot lang ta, okay? Madayon nagyapon na itong bakasyon. Lord, pasiluatan ko. Dili na maihap ang sanga ko na himo. Sa may linugdangan ining tanan, Lord. Good morning, Dong. Good morning. Kamo na uri ka mo ingo good morning sa. Langga! Ayan na lang na ginota, good. Bao na. Pag-istorya lang kung magtarong. Ano na may gubot ka may tabo? Ako, Dong. Maglikay manggiko sa away ba? Ay, sumagod. O sahay lang ng imong maguwang ba kay kuan, maligas magong dila. Kusog kayo nga, mamurak. Nag-away mo din mintas wa ko manang? Ikaw manang ba? Ayaw na nagpamasol. Ibutang na lang sa imong una-una nga way perfecto nato, maunang masipyat yun. Likay ng pag-ugat sa mga nangagi. Kadili na makatabang nato. Kung dili, makahatag og dugang kalaban sa oo. Maupay, nagsugod rin laban ang ako oo ini akong kahimtang. Kulang, Dong, cool. Pagkadako gid sa kung sa Ginoo. Usaon rin ako sa paghugas. May tao bito. May tao bito. Diyan lang mo. Ako rin mabili sa gate. Thank you. Nakakape ka na? Kulwa pa. Lingkod na una diya sa loan, mag-andam ko.
Yun sa man yung pagligot nga paminaw na ako. Close guarded ka naman sa imong asawa karong panahon na. Saya nagyapon siya nga tigatikon, oy. Ang tuta sa kutob ng pagkapakako na itong duha. Mintras makinahanglan pa ko ni Monico. Wa ni katapusan. Mag-istorya tagtarong. Dito na sa kwarto. At na sa tamang api. Okay. Ikaw siya ako masayan. Kinaibaw kong gikapoy ka sa kaso ni Lolita gabi. Sige na. Tara sa kwarto. Nalipay kay ko sa dawat ako balita gabi diyang nanawag ang akong manghod. Wala ko makabantay. Ay dito man kaspikas kwarto diyang nanawag siya dito sa kaspikas. Lipay kay po sa iyang gibalita kay mama no. Napuyo na. Kusog na kuno kaayong mamalibad ko na ay mangimbitar og inom sa kasilinganan ug sa ubang makaliwat nga parehas tayong pala inom. Na leksyon tingalis na itabo ni Papa. O sasad na. Gusto pa kuno siya mapakabuhi, mo mag-amping na gid kuno siya sa iyang lawas. Nya, nalingaw na mas tindahan nga naastugkaran. Ay, salamat kung mao kana. Ilagi na ang gipalambo ang puhunan nga gihatag ni Nico. Kaluoy sa Ginoo. Way plano si Nico nga mo balik og duaw dito. Ato ra niya na mahibawan. Mag-agad na ta niya. Babe, gimingaw na kay ko sa amo. Ni dada, ni mami, sa tibuok pamilya. Nakasabot ko, babe. Kung naibaw ka pa lang. Kung ako lay pagbuton, may mong ugma dayon. Magpakasal na ta, aron free. What I mean is, welcome na unya ta dito sa inyo, di ba? Hinoon, dali ra kay mula pa ang mga adlaw, di pa? Oh yes. Usa ka adlaw sa tong pagmata, makugang na lang ta. Kay nagpaso na dayta sa sud sa simbahan. Oh shit! Di ko gustong maunahan pa noon pag-abot ni Hana sa simbahan. Anak, kalma lang ganit. Usa ka ba? Ay ko pala ka, bro. Makasal lagi ka? I hope so. Parehas mi si Hana. Ya dili gyud mo sugot nga madugay pa. Husto na mis numero. Yagi kinahanglan nila. Maong dili na sila makareklamo. Kaluoy sa kong anak ko eh. Nagapura na dyan sila. Bantay man bitaw dili dayon makahatag og apo, ha? Hala, may lugar na. Pas, please. Dili ko gustong malait. Tingalig, lainaw niya hinuwi mo sugat ni Hana. Angelo, do you take Hannah to be your lawful wife, to have and to hold from this day forward, for better or for worse, for richer or for poorer, in sickness and in health, till death do you part? I do. Hannah, do you take Angelo to be your lawful husband? Do you promise to be faithful to him in good times and in bad, in sickness and in health, to love him and to honor him all the days of your life? I do. Smile, that's how it all started. Suddenly my heart was beating fast. Babe, tinuod ni. Nga ikaw na, si Mrs. Cruz. Bisag ako, babe. Murag dili pagyapon makatuo. Nga niabot na yun na sa hustong edad. Maong gani ha,
Nipaso na kita sod sa simbahan. I'm so happy. Time here. Wa ko'y kabutangan sa kalipay nga kong gibati, babe. Kay Atlas, legal wife na giti ka. Wa may makailog ni mo gikan ako. Ikaw ka ha. Dili ka mailog sa lain gikan ako. Dili gyud. Tungod kay ako manginumduman pirmi. Ang atong gisaad sa usag-usa at tumangan sa pare. Till death do us part gyud ta. Babe. Kiss me. Felt good inside. So it's you. Marag hubog na ka. Sagdi lang. Ihatag lang nako ang higayon kay happy naman kayo ko. Happy ko tungod kay natuman ra gyud nato ang atong obligasyon ngadto sa atong anak. Nakakita ka ba sa kalipay nga gibati ni Angelo? Supra. Oh yes. Tungod kay may naong naman siyang ikatubang sa istriktong ugangan niya. Ay, mawag tang raw niya ka-stricto itong tawanan kung makakita daw niya og apo. Oh, okay naman siya ganiha sa kasal, dili ba? Nindot na kayog pahiyom. Pero ang nakahatag yun og dugang kalipay nako karon. Tungod kay nadayon yun nga si Nico ang nahimong best man ni Angelo. Dili mahimo nga ako pakyason si Angelo. Tingali gabaan pa niya hinuon ko. Ay, tuod. Sa dili pa ko malimot, no? Atong balikan ang imong iyaan. Nakalitan na lang baya ko sa kalit ni mong pagtunga? Kataas ay gayon nga nakalabay human ni atong mitext ka nga. Dili madayon ang atong bakasyon kay na-confine ang nagbuhi ni mong iyaan. Kumusta naman ito siya? Nakalabang ra siya sa krisis? Namatay yun siya, ma'am. Oh. So, Dave, nakadungog ka. Unsay angay na ko isulti sa gibalita karon ni Nico, ha? Usa man, di mo padangat kasi yung mga pasubo. Pero nalipay man ko kay nakabuhi na siya. Unsa? Amo ka na gyud, Nico. Amo ka na gyud di ay. Giuli ka sa Diyos na mo ni Dave. Maong balik sa among kiliran, okay? Ikaw ang pulis sa dapit ni Angelo. Unsa? Ano, musupa ka? No. Wa man tingali ko'y gisulti nga yun ana daw. Meaning, nga ikalipay sa nimo kung mabalik si Nico din, he? Oh, Nico, thank you kaayo. Nga nagpahawid ka nga anhi magpalabay sa gabi Uban na mo ni daddy ni mo din sa bay tungod kay nakalitan ko ni hitabua nga. Nga uwa nagkaroon din si Angelo o si Hana kay tuwa sa hotel. Na-miss na ko ang duha Nico. Maong salamat yun kaayo nga imo ming giubanan karon. Okay, let's drink. Ay palabi, ma'am. Basta ka, dad. Ay, way problema. Bisag kapila pa ko mahubog kay ni aman bitaw ka. Dili ba? I know. Dili ko nimo pasagdan kung mahubog na si daddy nimo. Di ba? Love good ko nimo. Di ba, Nico? Love ta mong tanan. Wa ko'y gipinig. Love ta mo tungod kay dako kaayo mong nahatag nga kayuhan sa akong pagpakabuhi din sa kalibutan. Kamoy may fill up sa pag-uwa nga akong natiliwan. Maong, bisag sa pa'y mahitabo. Dili gid mawa ang pagmahal nga ipahinungod nako ninyong tanan. Oh, pagagsa ko lang gabi. Papagi asini ko, Tart. Ayaw na lang. Naarbitaw na diha. Mugakos ko sa atong anak. Unsa ba? Ma'am, ay na lang pagpunay og liho kay tingalig musuka ka pa. Steady ka na lang diha, okay? Ni arbitaw ko. Ano yung magagawa ninyo pagkatulga? Maunay akong gusto kay gaming mi. Nga uwa sila din si Angelo ug Hana. Mingaw kaayo. Okay. Una, giduka naman ko. Pwede bang maunam na ako katuog ninyo? Ay, matuog na ka? Nakadaog ka sige sulti, Lolita. Matuog na siya. Mauni na to kawato ng oras kayang ipahuway. Kaya dili biya lalim ko magwangan kas katuog.
Di lalim kung makuwagas katong ang tao. Mawadaan siya gana kay kapuyo naman. Nya, maapiktahan ang iyang gana sa pagkaon. Kinsa may ganahang musod ang pagkaon sa tiyan kung maglabad ako. Huwag itong sabto si Nico, okay? Sige. Good night, Nico. Dali, tana. Ihatod ta na ka sa imuhang kwarto. Ako na lang, Lolita. Kitingaling mga lamba mo. Kung sa gistro ng gihapon ko ninyo pakatulkon, ako na lang mo saka. Uban nila na si Mami, Dad. Kikisa ba mo agak niya ako, mahubog na. Musaka na ko. Pagitam apels kahigda. Sa kasal ba sa anak ni Sir Dave? Ay, di sa dyan noong kumuuban ko ng imbitar pa kay mauwaw ko, uy. Sa una lang, mura na gari kong mapasok. Nakaingon ko sa ko galingon nga, unsa pa kago pakita kita dito. Ibaliwa lang unta. Di gid noong ko kailainan ko. Di ba kung naglikay ni Santo Sir Dave, nga mahimong bakikaw niyang iyang nga liho kon mga dito taoy. Mangwa na lagid siya mga has pagpangimbitar nato. Nya, sa may pong ni Nico. Upauli siya. Nanawag sa di palang dugay, miingon nga ugba na kay gipugngan siya Ma'am Lolita. Hala ka diha. Nunsa ka? Ay, kuan ba? Haskag tauran sa sugay ni Satanas ang asawa ni Sir Dave, no? Sus. Patakag ka bida birtu, uy. Ay. Simbak ko yung taon. Ipalayo ang taas kadaot ng ako igsuon. Ginoo ko yung taon, uy. Naunsam ka birtu. Oh ha, bagid kahay kalibutan si Ma'am Lolit sa tinuod ng pagkatao ni Sir Dave Langga, no? Nah, butang. Siya rin makatubag ano imong pangutanaga. Siya bitaw yun. Ha, aguroy. Imposible ha sa kuhagin siya ideya, no? Kung unsa si Sir Dave, no? Wa siya ideya ba? Kung unsa gina si Sir Dave, imposible man. Kung kamausap day mudas ang papel si Sir Dave. Sa ato pamawa yung kalibutan sa maglulit nga dili day siya ang makalipay siyang bana. Ang pangutana ini ron. Unsa makay mahimong ending aning ilang pagkabutang ni Sir Dave ug Nico. Undangon nato ni Sir Yahagang ay kalit naman nung kung dili. nervyos nimo. Istorya. Di mo kalit naman nung kung ibatig kahadlok para Nico. Nga naman ko eh. Oh, may gibati ka, babe? Relax. Gimingaw lang. Niginsa? Ni daddy ug mami. Wa ko makasabot kung ganong kalit kong gimingaw nila. Sakit nga kamingaw. Mura ka man hinuog malutas? Iuli ta karon. Huy, no. Ikihatan niya kag abandonment ba? Bitaw. O tingali hunong gisgot nato ang duha ay. Gibati sa tingali to sila kawili. Nawili to sila nato kay nahali na gud ang ilang anak. Babe, muhangyo ko ha. Dili lang una nato biyaan sila si daddy ug mami, okay? Dili nato sila pagalitan. Anha nang una gihapunta sa ilang puder. Unya na tamo hinay-hinay iskirda para mangita gyud og atong kaugalingon kung makadawat na sila. Inighangyo sad nako nila, okay? Pero naibaw ko unsa ray makaam-am sa duha, babe. Unsa man? Ato dayon sila nga tagan og apo. Ikay magbuot? Ginoo ka? Manghangyo sad sa Ginoo. Darl? Naka ba sa CR? Bebe, pagdali please kay kaihion ko.
Musod ko. Darl. Darl, ay pagdugay please. Hapit ako di makapugong. Darl. Man mo tubag. Uy. Huwag maday tao din sa siya. Hain maday siya. Sana maday kong urasa nga murag. Huwag man mo ipikto ang gahom sa bino. Nahuwasan man dayon ko. Mag-CR ko kadihot kay mugawas ko. Anong pangitaon na kong akong bana. Hain makanisi ang gibiyaan ramang ko sa kwarto. CR sa ako. Huwag itaw din his gawas. Sa nakaarong orasa, ako tanawon, be. Kaya waman din ako matangtang ni akong relo kay midiritso kong higda ganina kay namuhipoy ang akong kaonoran. Uy! Tinuod ni? Alas 4 na skatlaon. Akon mao. Hay man des Dave. Akong pagkaon si Nico kay magpatabang kong pangita ni Dave. Nick! No! No! Mga babay! Mga wayo-wow! Mga wayo-wow! Mga sakop na sa... Sino? Kamatay ka. Ayaw, Ana, ha? Di na mo isulbad. Paminaw! Gusto rin mo tutan ko ang iyong anak. Sige! Paghulitan! Pagpakawaw niya! Isinggit! Kung gusto ka, ibadilyo sa tanan na imo nakita. Tanaw, ikaw dito pa ibalas mo ka na. Sorry, ma'am. Makasabot ka tingali ko nga nung dili na ko malikaya ng imong bana. Gusto pa ko mo iskapo. Gusto ka bang mag-iskandalo? Sige! Buwata! Gani kumando! Mahimo kayo na kung balihon ang may tabo. Nga namang mayon ko, nga kamo si Nico ang naglambiyong yun eh. Unsa? Uy! Hanggang akong isugal ang katapusan akong alas ulita. Nagkailagan ako. Huwag kay mahimo kung ako na'y mulihok. Kaya ako yung siguroon. Hindi ako madiyado. Sige! Gising kita! Ayaw pong biyak kong tingog. Araw matagbaw ang makasuko. Ako yun ang katapusang katawan. Iway mga testigong laban ni Bulumita. Wala na ninyo. Andun ako. Ipapatay ta ka! Kanang imong bana ang ipapatay. Kay mo na naguyod na ako sa impirno. Pagkawa ko magdaom. Ay na pala yung istorya niya. Basta gihagit ka. Kung gusto ka nga manghilamos ka, wawag yung anak. Pagkikasal. Sige, bakit ka nalo? Isinggit sa mga tao, kulungsa ko. Tanaw, taghasta ka ba malipay? Kaya pilagin ako ni mo. Nga dili ako ang mugawas ka pati. Ikaw! Basulan ka na ninyo! Gihimo ko ninyong buang! Doon na yun ay kay gitaguan! Kamu si Nico! Udas nga way sama! Maday manghigi ka kung magpahikap ko ni Nico. Kay ikaw manday ang gusto mo pahimos niya! Si Nico di ay ang imong gikabuangan o dili laing baboy! Dili tamo katulgan, Dave! Pabayron tamo sa inyong pagkababoy! Pagkano ko na? Pagkano ko sa kataas akong pag-ila sa pagkatao ni Nico? Ayaw pagkasal si Nico, Lolita. Wakil katungol tumutulisok niya. Ayaw ko siya kilabde. Kaya titig ka pa sa iloon kung imong tandugon si Nico. Siya pa imong gipanalipdan?
imo kong asawa! Pero ang akong gugmat mo ani ko. Liz, ayoko padungay sama niya na, Dave. Ayaw isatuha ang maayo ang akong pagkababae. Una-una si Angelo. Tulita, kung musabot ka lang, huwag yapoy mausap sa itong panaguban. Sa may buti may pasabot. Ha? Nga akong tunlon ang imong pagkaduhay naong? Huwag ka mabuang! Mabuang dyan ko kung musipyat ka. Kaluwas akong anak. Anong ikaw pa may nahimo niya nga mga? Ang Ginoo may trusuka o ayaw ako. Tampalasan! Kung gusto kang magpabilit pag gusto mo kinabuhin ulit, magpakahilom ka. Dawata ang kamatuuran nga dili kay ikaw ra ang akong gikinanglan. Kung dili, Karon ka! Karon ka! Imong gihatakan ang akong pagkaasawa, ha? Karon ka! usay mo yung pasabot, ha? Mangita kong laki sa gawas! Sa! Ang unang lalaking ako makita, akong hagdon! Sa! Dinhi sa imong atubangan, akong pasaksihan nimo kung unsaon nako sa paghugaw-hugaw ang imong pangan! Iguahe! Buhata! Aron makailagan, sigin sa ko! Tul kay nagtuo kang natarog ako garpo sa gustong wato. Hoy, Lolita, giwarningan ta ka. Dili kay tungod pasakitan ko kung manghinanggaw ka. Kung dili, patilahon tagyog ka sa kong kasuko kung maginamaw ka. Tungod kay dili ko gusto nga imong pagkauwawan si Angelo. Ang imong gibuhat karon. Dili pa na makahatag og kadaot ni Angelo? Ha? Ngano? Nindot ang imong gihimo nga nagpakita kas imong pagkamananhap? Ha? Maisip ka pa ba na kung tao sa inyong itsura kaganina? Nga... Dave! Madawat patingalin ako sa nagong kasayon kung nagpakabuang ka pa sa laing babay! Pero si Nico pag yun. Si Nico nga parehas ni mong laki. Pagkaluod. Pagkangilaan you, Dave. Sabre na ako kung ipagkatao ko nga tumahigugma sa pares na ko. Dalawa ako yung maso. Isa may nalipan ni akong pagkaingon din eh. Ako ba nagpagbuot? Sa sinugdan pa lang sa kong pagkamatkon nga ingunday ko ni huwag ko hudong sa pag-ampo sa Ginoo. Nga iya lang ang tabangan aron dili ko pagkahatag ang kaawaw sa akong pamilya. Ako sa Gyagyo. Ako mahimo. Ako lang ang tagabukan ang pagbati nga dili na kong angin ipakita sa uban tungkol kay sayop. Ako kiyampo. Nga nagdamgo lang unta ko o dili tinuon nga nagbaton ko ang duha ka pagbati. Pero dili ako mahimong tuisod ang akong pagkatao. Tungod kay mahigayon kini ay gabusimang ko bisig daling kamot pa unta ko nga magpagkabuhi sama sa usagyon katinuon ka lalaki. Mong nagtigbidyo. Sorry. Sorry, Lord. Sorry nga. Dinihan ay kutob ang akong pagpakaw dito. Ipanikamutan ito na akong batako o mapugal sa talang higayon. Pero napakyas ang tanan sa pagkakita na ko din ko. Paseno ako. Paseno ako. Dave, I love you. Thank you for loving me. Sukat pa sa sinugdanan ulit. Pero, sorry. Ngayon ini ang nahimula kong baos pag... Ngayon kaya pahinungod ako. Ug dili pa igo. Nag-aakot ko sa pagyang-ayaga o pagkatalitan.
Sorry. Sorry, Lolita. Sorry. Usalang tingali kabutang ang angay na kubaton. Ano ba tayo na yung katapusan ang akong pagkadautan ng bana? Ang akong pagkabahan? Dave, dili ko gustong dugangan mo pa ang laing sayo. Ang sayop ka ko nakita karon, may mo ba? Please. Wala ko daw kay katupang sa atong anak ulit. Di na ko angay sa ipagtahod. Pero kung may gugma pa man ganing nahibilin sud sa imong kasig-kasig para nako og kang Angelo, Dave, magpakalig-on ka. Aba, kay ihatag nako nimo ang higayon nga sabton ka ug isipon kini nako nga usa lang kadaotang damgo. Okay. Akong kalimtan ang tanan. Andam ko mo sakripisyo, Dave. Pinaagi sa pagpatuo lang gihapon sa kong kagalingon. Nga wa kinay ko masayop sa pagpili og tao nga mahimo na kong amahan sa bugtong na kong anak. Isaan na ako din si mong atubangan. Nga dili na ko gubon ang pagpati ni Angelo. Nga pagpabilin lang gihapon ang dako niyang respeto diha nimo. And I swear, nga bisan pa sa kamatuoran nga ako nakita karon, magpabilin ko magtamod paghihapon sa imong pagkatao. Tungod kay mahal ta ka. Mahal kayo ta ka, Dave. Nico? Nico? Uy, kaso. Ayokong sumuka man ang may mo ba? Nga naman ka? Unya at ang istorya. Biyain lang ko. Gusto kong mag-indosarap palihog lang. Lord, paluoy ka. Ayaw itugot ka masugabak sa kadaot ng asawa. Nagkinahanglan pagyapong ko ni Lulit, Lord. Paluoy ka. Luwas na siya. Dong, ay tubig dong oh. Inom sa basig wasan ka sa iyong mga gibati. Salamat. Kung gituan o niya nimo nga na ko'y katabang, ayaw kataha sa pagsangpit nako dong. All the time to the rescue. Kay nara ko ngandam maminaw nimo, okay? Okay. Salamat, Manong. Approve without thinking. Wa man ko'y ikatabang kung kwarta ng hiskutan dong. Pero, imo paghapon kong kalauman sa laing paagi. Tabla ragol ko nga imo igsoon kay banagol ko sa imo maguwang. Kensa ba madailay magtinabang nga, di ba? Kita-kita ra. Og sa dili pa ni kumalimot. Salamat sa pagtahod nga imo nga kuan kani nga di pa hinungod nako. Bisan pa masadaghang pagpasakit nga imo nga natilawan uban ako. O sa akong mga pagumang ko sa unang mga adlaw. Pangayon na ko ang imong pasaylo dong. Kalimti na ito, Manong. Gusto ka masahian te ka aron muluag ng imong dugahan dong. Ayaw na. Salamat sa pagpakabana. Kung may mo, gusto lang una kong mag-inusara. Sige. Pananglit lang o niya ba kung doon na kaya ikinanglan, okay? Salamat, Manong. Okay. Na? Carl, buhay pa ba ko? Please. Hindi na ko mapasaylo kung kaugligor kung binautag ni tapo ni Budar. Hain ko. Niya ka sa ospital. Abi ni mo, mura kong kabuangon ka niya. Niyang nakuyapan ka.
Wa ba laing tao sa itong palibot. Wa bayaan doon na ito kakatabang. Tun kay sa usang adlaw pa ito nananghid at itong mamauli sa probinsya. Kay gikasal sa nag-usa na kakaliwat. Hindi ko bahimong dili at tambungan. Please. Ayaw nik ipahibaw ni Angelo. Pero... Okay ra ko. Mupahaway lang ko kadiyot. Pero mupauli ko. Ha? Ayaw kinig ipahibaw ni Angelo. Okay ba, Dave? Oh, inom magtubig. Di na mo katabang na ako ga. Eh, mara nang huna-huna lang, Gring. Sige na, inom lang sa kamay. Bebe. Relax, ha? Relax. Kung sa mga ganing gibati ni mo diha, ayaw padala. Unya na padala kon. Romansahon ta ka. Berto. Nabala ka ako nagipakita sa kong manghud. Nakakita ba di kas dagoy niko sa pag-abot? Di ba makaluluoy kaayo? Di ba itabo mo sa'yo po sa kong gitukuan? May problema si Nico, Berto. Walang unya na nakubidya ni mo. Kumidya naman nun. Naibaw lagi ko na. Pagkasayon bayag basahon na nagdagway ng igsoon ni mo, uy. Mao gani nga ako to nga giduol ganina. O akong giupiran og tubig. Kay tanaw na ako ni Nico. Murag naglisod og ginhawa. Unsa? Husto man kayo kasi mong tagna nga may gihambin yung problema si Nico. Pero naghangyo man siya nga gusto nang maginusara. Mao nga wala sana ako atakaha o kaning pangutana. Kay lisaw na kayo babanghagan ta. Ato nang respetuhan ang iyang gusto nga dili na magpasamok. Pero nahibaw ko nga sa kigadto-ngadto yalagid niya na nga ipamahin na duha. Unsa magaling na? Sa makay nahitabo, Berto? Mo sa niya akong gipangutana sa kong kagalingon. Kung unsa kay nahitabo dito sa kasal nga iyang gitambungan. Kinahanglan nga ato ng mahibawan. Mo check out na ta, please. Nakasiguro ka, okay ka na yun, Dar? Way problema. Ako nang giam-ama ng ako kagalingon. O giingnan nga batunan ang dugang kaligon. Tuon kinaapas si Angelo nga nagkinahanglan nako. O ako, Dar. Salamat. Andam ko magsukol sa ulo. Kuni mga tagan kay kayo. Ipakita na. Ayaw sa pong. Nahibaw kong lisod. Mituo ko sa imong ingon nga. Dili imong pagbuot nga maingon ka ni Ana. Ug bituo ko. Nga wa ka mangandoy nga magpakauaw. Pero unsa may imong mahimo? Nga dili man gyud mo kapugngan ang imong gibati. Mohong ayaw ko biyai. Kay andam na kung dawato na kamaturan. Mahal ta ka, Dave. Mong ibukad na ko ang akong mga pad. Aron gihapon ka sa pupuhon tungod og alang sa atong anak. Ayaw paghilak. Tudloi ang imong kaugalingon. Aron dili ka mahimong huyang. Lisod ng sitwasyon, ako pakot. Pero ako pa rin kabutan. At dili ko mapakya sa akong giingon mo nga magsukod ko sa ulo. Ayaw na lang pagsaad. Once nga bation gyud nimo, nga dili gyud ay kay ako ra ang imo gikinahanglan. Ato na lang unyang istoryahon na utarong. Balik kong ato sa Dr. B, aron makapauli na kita. Oh, ablihan sa ko ang guitar, ha? Para mapasod ako sa kinan. Dad! Hey! Si Angelo! Dar, ayos ka na, okay? Ayaw pagpasapot.
Kalimti nga gikanta sa ospital. Hello, Dad! Si Mami Dad. Diara ko, nak. Ipasod una ni daddy nimo ang sakyanan. Ug ato na kita sa susabay mag-istorya, okay? Ako na. Dad. Panood lang mo sana. Ako na yung paimutang sa sakyanan. Ay, thank you, son. Ay, Diin mo mag-date og sayo. May gani kay timing nga mong pag-abot nga ni ano mo. Ma'am? Naghila ka? No. Nanghubag ang imong mga mata mi. What's wrong? Bago pa manggug kong nagmata. Lahi manggod. Ay, yes. Wabitaw na ko kapugi ang akong kaugalingon, anak. Pretty good na ko nakahila kagabi tungod kay gimingaw lagi kong kalit nimo. Nakasiguro kami. Pwedeng mahibaw ko ang tinuod. Hey! Kinahanglan ba gyud nimong hatagan og laing kahulugan ang inyong nakita sa akong mga mata karon, san? Kuan manggod, mi. Hala, na sige. Kamo na lay sulti o kami too, ha? Sorry. Pero may nagpaluyong luha sa imong pahiyong, Mami. Anak, kanusta ka ba nahimong mananagna? Ani manggod ni mi. Gabi wag na siya mahimutang. Dugay kay siyang nakatug dito sa hotel. tungod to sa sobrang kalipay, ginatuman na yun ang iyang ipangandoy nga mahimutang ang duha. O sa tingali na sa rason, Dad. Pero ang labing bugat yun nga hinungdan. Kung nga nung wa ko makapahuway dayon. Tungod kay gibati gyud kog kamingaw niyong duha ni Mami. Ug ingon siya nga sakit kuno nga kamingaw ang iyang gibati, Dad, Mom. Pagbati nga sukad. Karon pa nako ma-feel gyud. Ambot nga no. Maong naka-decide siyang moanhi gyud og sayo. Kay gusto niyang masiguro kung okay ba mo. Nganong nagilak man gyud kami. Ako na itubag siyang pagutana, Angelo. Darl. Ako na, kalit magod siyang nahinumdum sa napalpak na itong mga banding unta dito sa isla. O sa iyang tumungunta nga ihatag yun ninyo ang higayon aron ang tumunito maghanimon. Kana lang? Labaw sa tanan ang akong kawili. Kay dili na ako ang tag-iya sa tanang panahon sa akong anak. Sorry Hana, ha? Dili tingali ko nimo mabasol kay bugtong ng namong anak si Angelo. Nakasabot ko, Ma'am. Mami, ayaw kagool. Kay nagkasabot man mi si Hana. Nga dili gyud una mo biya ninyo ni Daddy. Mintras, wa pa mi apo nga ikahatag ninyo. Mark your word. Mark my word. Manong? Oh! Dong! Yan naman! Saman lang! Inom ta? Untua! Inom! Unsa to? Inom! Unsa bagay kabugat ng imong gibati nga ikaw na maginanghagad og inom Ronnie ko. Dili ko man unta anak ka mao. Kay mito na tingali siya nga ang bino makatabang gayo di ay og problema lang ga. Sometimes dong, sometimes. Sometimes? Oh, sometimes. Sometimes a day? Oh, pwede sag many times. Kuan masagon-agon kanang kanang ako masagon ang nasuyan dong atong kuan hapit mi wa magkadayon ining manang nimo nilanggring kay wagin makauyon sa sinugdanan sila si Papa nimo diri nako. Diha pa mabuhi pag-usab ang akong paglaom sa dihang pag-ingon nako nga usa ko kasiman kay ga-interview man gyud kong papa kung unsay ako trabaho unsay akong ranggo kung makabuhay ba kuno kung ni manang nimo mao to nga ako na siya nga gingnan nga si man ragod ko. Oh, miingon siyang siman ra. Kay kusiniro man siya sa tagbot ko. Si man luloko. Ay, tama man.
Sorry ako magkatawa ba ha? Ako takpugin mo nabuhian na noon ako. Wabli man dong. Ayaw pugi kayo utot na resulta na. Ang importante, nikatawa na ka, okay? Nikatawa dili tungod kay nabuang na ko dili. Nahimot sa akong istorya. Ano kang may istorya pagidyaan nga naibaw na mas niko? Toon no. Today. Ay. Di ko malimutan naman nung. Kaya ka nang imong pagkasiman, maugihimo ni mong instrumento aron bugatan kung nimog saad nga ikaw amo pa eskwela nako. Patiwason gid ko nimo og kurso. Mao na kurso. Kay Siman good lagi. Gusto na lang ka. Sige balik. Ay na balik ko. Inom ta eh. Inom ta. Ato ni Suyan, basig malingaw to na. Asik ka manong. Kuha to ditong bino. Ugdan adiri kay hutdol to na itong tagay. Mayo kay nakauna-una sa pagduaw karon sila si Angelo ug Hana nato dinhi. Nakuha-kuhaan ang kabugat sa kundugan. Maong nag-ampo ko ga mabalik lang na yun sila din sa bahay. I hope dili ka masuko. Ha? Sa usa? Unsay imong plano ni Nico? Kalimtan. Ug isipon nga wa makaila. Kaya nimo? Dili ko magbinaot. Dili na ingon anak sa yun. Tun kinakato nagyukos pagmahal ka niko. Sa una pa lang mga adlaw nga nakita na ko siya. Hangyo lang dar. Nga ayaw iyamong si magkasuko si Nico. Tungod kay usa ko siya katinood ka tao. Grabe ang ihimo niyang paglikay na ko. Mao ganinungdan ka. Mibiyag siya din sa ato. Kini siya gustong magpakasa. Madlo ko sa Ginoo si Nico. Pero ako lang ang nagsigtokbil niya. Maong dinis ato, uha na gid ko niya mabali-bali. Huwag yun ko magdahom. Of all people, si Nico pa cute. Again, please, forgive me, Dar. Gusto na kong mawagtanggil sa kunahon na ang nahitabo. Pero dili sad na sayon ako mahimo kung dili ko di mo tabangan, Dar. Okay. Kung sa may mo gusto, sultihi ko. Kaya na mo galing ihatag ni. Mularga ta sa gawas. Ato dito hinuktuki kung unsagi gusto ni mo mahitabo sa atong kinabuhi. Gusto ko magpabiling intact ang atong pamilya. Labaw sa tanan. Akong iyampo nga way mausap sa tanan. Nga magpabiling ng gihapon ang inyong respeto sa akong pagkatao. Matuman na kung muuban ka na ako dito sa layo. Naibaw ka ba ganong gusto kong magpalayo? Ha? Ngano ba? Aron dili ko maligas. Aron dili ko makahimo og daotang lakang batok kang Nico. Makasabot ka tingali kung ingnon ta kang natandog yun ang akong karbo. Nainsulto ko og dako kaayo tungod kay ang tao nga gihatagan hinuon nako sa tanan na akong pagsalig mao pay nakaako sa pagyatak sa akong pagkatao. Oh, sorry darling. Tabangi gyud ko aron dili ko makasa ni Nico. With my money, I know I can kill Nico easily. Ayaw, Dar. Yainan ta ka. Nga wise sa si Nico. Maong utang pot. Ayaw siya hilapti. Mauban ko libo. Magpalayo ta. Ano mo lang baso na? Nabuya ni Nico.
Naman kayo na! Mao nga ato ning ipahimutan dito sa kwarto aron nimong matiman. Sige, sige na. Atong dalion. Naibawan mo sa kag sa maing buhaton aron dali ning mawasan. What? Nagkasabot kami si daddy ninyo sa inyong pagbiya kaganina nga mamakasyon kita sa laing nasod. Kana kun ganahan mong mauban. Wow! Kanindot unta, ma'am. Oh, Pero, di ban pwede nga, mubiya mi kay, naman mi klase. Kamo na lang una si daddy. Ang pahimus dito kay, musunod raw niya mi si Hana, kung mahuman na gid mi sa among pag-eskwela. Hapit na gyud ang katumanan sa among mga damgo, ma'am. Dili una mi mauban, okay? Kamo na lang una si daddy. God be with you. Nico, Oh, kung kaya nimo, higo pa ning black coffee aron mawala ng hangover. di mo kamakatulan na. Kisa pinag-ingon mo nga okay na sa nakainom. Ang amo ni Berto kaya ato. Nakadungog mo ko sila istorya. Unya imong i-apply na ako. Bisag wa ka ba kasiguro nga okay yun na. Epektibo man ko kaayo. Sige, basin pa. Ako suyan, be. Hotda. ato nang lihokon ang ato mga papili, Star. Sige. Kung gusto ka mo kuyog, mas labing maayo. Pero kung dili, okay ra sad. Wala na problema. Ukuyog ko. Basi gusto kang mapaway. Ay lang o nagpugsa ang imong lawas. Dili ba ilalim nga mas stress ka? Kung ikaw nga mas grabe pa ang stress nga natilawan, nakahimo pang mo smile. Ako pa kay dili. So, Mag-ilis na ta, aron makapaglakaw ta. thank you. Kumusta na ka sila? Sa mga sunod nga may tabo sa akong pagbiya. Ay, maayong tagmo kontak siya. Dili lang ako. Grabe akong kakulba ang ibati. Mura ginubuk ang akong dugan. Nga naman ka? Hello? Bisag ursa pa'y may tabo. Kanang tanan nga kong ihatag ni Monico. Imo na gyud ka. Nakasabot ka. Ano sa ba ni? Nga nung ingong na imong kisulti? Di na tumatag ka ng panahon, Nico. Naibaw ka na. Usa ra kabutang akong ipanikor nimo. Wa gyud ako mahay bisag kamay ang akong pagpakabuang sa usa ka tarong nga tawo. Ha? Mao nga ayo pagda ang tanan nga nani mo karon. Kay para na si kayuhan. Ano kon nga di na ko matambungan unya ang imong pagpaso. Timaan nga hingpit na gyud imong matapos ang imong kurso. Gusto kong mamig-ampit sa imong kalipay, pero Dili pwede? Nga no? Giyos kasi mo asawa. May gibuhat ba siyang dautan diya ni mo? Di ko musugutan ha? Ang akong giingon nga sulbaran niyo hinay ang problema. Maong ayaw ko ina nga pasikatan kaniya. Hello? thank you sa concern. Bye, Nico. Asa. Hello? Hello? Sumit kayo nito po. Karong kinahal ako ni Masusi. Dili mahimo mo may daotang may tabo ni Sir Dave. Dili. Asa ka, Nico? Muna ka oh. Tingali ko hagas kondisyon nga mo drive dong.
Ako lalay mo drive para ni mo rong adlaw dong. Kung asa ka, sultihi ko. May mo bag mo relax lang mo, ha? Aron dili magdibal umain nga akong oh. Asa man ta dong? Sa ila, Sir Dave. Asa ka? Miingon ko sa ila, Sir Dave. Tanan rin ito. Ano gingan man na yung dagway? May problema ba, Nico? Wa, oy. Tanan ba nang? Okay na. Okay, let's go. Langgring. Lang, bye-bye. Uban ko ninyo, Bi. Lang. Ayaw pag binata diha, oy. Pagdali ba nang? Ay, langgring. Dang. No worries ha. No worries. Okay ra ba yata? Way blima ha. Ayaw taon kong sugatag gahot o niya inikuli na ko langgring ha. Manong! Yes, dong! Nanadong! Tana tard, aron dili tamalangan. Doon na para batay laing lakaw. Kaniyot lang dar, ha? Oh, unsa man? Pwede mo suggest. Sa unsa man? Mas nindot tingali kung dinhilan sa Pilipinas start. Dagan pa kayong dapit din sa itong nasod nga wa pa nato masuroy, di ba? Mga nindot nga dapit nga imag yung gidamgo nga doon kung makalugar ta. So, mauna ni ang higayon aron ato ng paymuslan. Okay ra? Okay ra ka? Bitaw sa? Kay aron kun mingawon ta sa atong anak, dali ra kay ta makauli anytime. Nga wa nay daghang hasol. Mao. So, Deal. Pagkabusit. Kung kinusok ta magdali. Mausa na nilangan. Relax lang dong. Makalusot ra lagi taron. Lain na kaya akong gibati. Oh my goodness. Di unsa man diretso tag ospital. Ano naghiskot ka ba sa ospital? Lain magapaminaw nimo si Mulawas. Diretso sa ila, Sir Dave. Okay. ay, salamat. Iwa mo supak. Nadara sa akong pagpasabot. Di na ko makayang mato sa layo. So, final na to, Dar? Di na lang ta mulabang sa gawas? Sa pagkatinuod lang, gusto unta kong mabalik sa US. Kaya daghan ba akong na-miss dito. Ugaling lang, kay sa pagkakaroon na ang akong concern ni Angelo. Daghang butang din nga nagkinahanglan sa atong pagatiman ang dili niya kaya nga tubangon. Di man ko gusto nga labdon dayon ang unahuna ni Angelo. Niya baya siya sa katapusang hugda siyang pang-eskwela. Maong dili una nato siya sulasulon dar. Okay na? Uoy. Sa pagkatinuod lang, murag dili sarbay unta ko gusto magpalayoon na ta. Kay tinuod man ang imong giingon nga sa pagka-busy karon ni Angelo siyang pagtuon, dili gyud nato angay labdon ang iyang sa ubang mga gimbuhaton. Okay. Okay ra ta nga motuyok sa kaugalingon natong nasod. Oh, tara. Oh, asa man ta? Magpayahay. Pawagtang sa stress. Para ba nung? Sir Dave, di ba? Oh, pero nakakita ka ng pagguho sa ilang sakyanan sa gate? Oh. Ato unang pasagdan mo agi sa atong atbang. Aron atong makitaan kung kinsay nagdaatan. Oh, okay. Oh, hala. Si Sir Dave bantog si Ma'am Lulit dong. Okay. Laos ta. Habi na ako mga natasila. Wa ang akong tuyo. Maumulahos na ta. Babe, ganihara ko kung nakabantay nga wa ka mahimutang. Unsay problema? Ambot ba? Uneasy ko. Murag, kalit man kung wa makauyon sa plano nila ni Mami ug Daddy. Diyan mamakasyon sa layo.
gibati kong galit nga kamingaw. Unya, sakit. Murag dili ko gusto nga mawa sila sa akong mga mata. Tungod tingali na nga kanunay kamanggo nilang iuban. Every time nga gusto silang mobakasyon. Possibly. Pero, ang kasakit yun sa kamingaw. Nga akong gibati ba? Like yun. Nga nung kaha na, babe. Maon sa'yo may kasulti. Aron mawagtang ning kahuot sa kong dughan. Uy, babe. Nga bang gikinahanglan magyud ani mong hatagan og daotang kahulugan? Wad ana mga negatibong ginahuna nimo, uy. Relax. Masakit ka pa kasing-kasing, simba ko lang. Na, wa ba gyud ko mangandoy nga mabiyudag sa'yo, ha? Babe, relax. Stay safe and healthy. Kamoy akong gusto nga naa ka kanunay sa akong tapad hangtod sa atong pagkatiguang. Atong i-prove nila nga naag you forever. Until now, murag di pagyapon ko makatuong nga ako ka na gyud, babe. Ako, babe, nalipay kay gihatagan man gyud sa Ginoo og katumanan ang atong giampo nga makasal na ta. Pero maay nang mahibaw ka nga dili pa gihapon ko pwedeng moangkon nga ako na gyud ka. Ha? Yes. Kay dili pa nato mahibaw ang dagan sa panahon. Gwapo ka, babe. Naani mo ang tanang hiyas nga gipangita ni bisan kinsang babay. Unsay atong kalibutan kun magpadaka unyag dunay manintal. Unya imo kumbiyaan. No way! Why lang makadagtintal na ko. Kundili, ikaw ra, Mrs. Cruz. Ayaw paniguro. Tao ka lang, babe. Nabalik lagi dayon mo. Wa man gani ko magkasabot nga nung nga nung na yun ani ni nga ako'y kuyog. Unsa na inyo giadto sila Sir Dave? Wa man may makalahos. Nagpadistansya raman mi sa bahay nila ni Sir Dave kay iya mga nakita nga may gawas ang ilang sakyanan. Unya, humaniya malantawi nga ang sakay sila si Sir Dave ug ang iyang asawa. Kaya nanlandayon ko nga lahos ta manong. Dayong panghupaw. Sabi ko kay problema sa? Dili ba siya ingon anang musong dito silang Sir Dave? Mo gani. Kung mahimo gani nga makalikay na siya, mulikay bayag yun. Mabitaw nga naibong sa bitaw ko kung nga nga iso kay siya nga nangagdan ako nga makikpangadto dito. Sabi ko kay naitabo. So ay ko na pangutana. Basig tuganan day ka. Nasakpan mi siyang asawa. Unsa? Nakalitan yun ko. Pero yan sa nagdaghag lang siya. Wala niya ilak ang sira sa pultahan. Mausay na kayo nakasuhod si Ma'am Lolit. Ya, huwag yun makabanta kay pulos may nakatuog maayo. Diha may naigbot, diha may singgit si Ma'am Lolit. Kamakauuwawa na, Nico. Pero nuwad, anak ko kuha mo nang. Unsay pong siyang anak? Maay na lang kay uwa sila si Angelo. Kaya dito ba sila matuog sa hotel? Kung nahitabo pa tingali, nga di siya og nakatugog sa kasaba sa inahan. But, sa kaya sunod na may tabo. Nico, di tawag dugay din Wa ka mahibaw sa sunod pang mahitabo. Ayog isugal ang imong kinabuhi kaya di ko gustong mamatay ka. Mabiya ta din ni sabing dali. Ga! Oh, hello! Pangandam, kay mabiya ta din ni karon dayon. Ayaw. Aw kung gusto mo makalikay, sige pa mauli mo sa isla. Muuli ko nga kauban ka. Mong pangandam na. Nausab ang plano, anak. Ha? Anhin na lang ko na Miss Pilipinas mo. Thank you, Lord! Naguol kay siya nga nakunahuna sa inyong biyahin, daddy ni. Hasta ko, natakda na lang hinuon sa iyang kakulba. Uy, nga naman, uy. Ambot niya. Maingon man na siya nga kalit ko no hinuon siyang gibati ug tumang kamingaw ninyo ni daddy.
Sakit ko nung nga kami nga ang iyang gibati. Uy, nga naman na. Wag ko'y kahatag nga hustong tubag anang imong pangutana, Dad. Ang ako rang nibawaan, nga human kanyo istoryahin ni Mami nga manglarga mo sa stage. Nain man nun kayong akong gibati. Mura man kog nahadlok. Ay, hindi na maayo da. Maong pa-check up. Pa-check up. Mauban ko. Kaya tingalig taas ka og dugo diya, ha? Pa-check up taon na, aron sa pagsiguro. Wa pa ba taong ka makahatag og apo, ha? Bebe, karon dayon, mga tag doktor. Kiko, Ayaw na kabalaga. Nia, naandam na ako akong dadunon. hindi ko. Dili ko magminaot. Nalipay ko inikahayahay sa atong pagkabutan karon tungod nimo. Oh, naong kong kwarta rong panahon na. Kikinsabay wa magkinahanglan na ng kwarta. O ganing nagpabaga ko sa kong naong ug hangyo nimo nga ayaw gyud ko siki si Sir Dave. Pero kung maon walang gani na nga maglatay imo kinabuhi sa kalugas lanot, di ko palabot ana. Bihaan taning tanan. Basta magpabilit ka ng buhi. Tana. Pero kinahanglan nga siguro gyud nga masirhan ang tanan, ha. Dili sa gusto nga dunay makasud ining baya. Ug sayon lang. Ha? Mubiya ta kadiyot. Pero mubalik pa ko. Ganong yun anak man ang imong tinalawan ako, Dar. Kumusta si Nico? Ha? Karon mo ingon ko, nga di nagyo kumutuo nga wa ka makatulto sa iyang ipuy-an. Maumahi mo pag imo kong dadon ngadto ni Nico? Ngano? Gusto na ko siya ikatubang. Unsay rason? Ayaw na lang pangutana. Mahimo ba? Nagiplano ka dautan. May na magklaruhay ta, ha? Humanak ko mo hangyo nimo. Nga ayaw nagilabti si Nico. Kay wa yun sa... No. Ayaw pag-ingon anak nga wa gyud siya sa Darl. Sadaan gyapon siya tungod kay iya ka manggitubayan. Kay kung gusto siyang mulikay, pwede kayo oy, di ba? Pero iyang gikalimtan ang pong respeto. Iya kong giyatakan. Kung gusto nimo siyang sinutan, Ako lang siya pakigsultihan. ayaw kong himo ang buko, Dar. Unsa? Kalimti ng imong tuyo. Kay dili ko masugot. Unsay sunod nga mahitabo. At ang ang laing sumpay ning atong sugilanon, may buntag pakahang moabot. Writer, Monique Di Gracia Sasidon. Directress, Jennifer Dato Minyosa. Spinner, Ariel Mangkao. Recording Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Ricky Garing. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Searching for greatness in a sea of the dying and shameless. A sea of the aimless. I don't wanna be one of the nameless. I'ma wake up with the mindset that one day I'm gonna make it. And I don't think I'll be fine if I don't break my limitations. Don't try to stop me, I exist to write my own story. I'll make a decision if I want some peace or if I want the glory. Yeah, don't want a life that is complacent or possibly boring. I just want a life that is worth every day exploring.
My whole life I just wanted someone who would notice me. My whole life I just wanted to be somebody to be. Yeah, I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah, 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 I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah, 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 yeah. This is a statement to appreciate all that is vacant. It's just for the taking. If you make up your mind, you can take it. I'm never complacent. I would work in a mansion or basement. Yeah, there's no replacement for persistence. It's a patience. Yeah, in this life. Okay mga listeners, ang oras alas 5:44. Huwag manguli na. Surrender na scotch. Ay! Nabitin pa si Upaw. Kada ganun pa ni Ugka 12. Sapatos din, magsapatos. Gabi din, pang-jogging. Pili mo, ganimusa na pang-jogging. Kondisyon kay libot ba? Yeah, kondisyon kay scotch ba? Kapila libot to. Kapila mo libot. Wabi ka libot, ay, dito rin ito. Dito rin bubos. Hagdan. Buno. Kapila libot. Hagdan na ka? Mark? Sagdan na ka rin na? Hindi, ano, tuyok, daging, baik, babal po. Titrik eh. Kondisyon kaya sa mo, tag-airport nga tol 8 kito. Mapugos kag dong sa tumay kay taas kayo. Muli na may makalasiras kay murag nalipong tumujok. Lahat ni mabaguhan kay murag dali maluya kalisinas. Pero maana din ni madugay. Okay. Kaduha pa mga adlaw ron. Mabutig buwan na wala. The flash na ni gagi. Sutoy-sutoy na ba? Labyan na ng mga kuan ba mga motor ba? Kusur kay uragan ba? No. Huwag mo ito mga ka-listeners, ang sumpay sa dramang May Buntag Pakahang Moabot Part 4, no? Isagwa pa na mairit na ko aning pag-jogging na mo. Advance man yung ato ang video. Sumpay naman dito sa drama, no? Matik na ba? Paminaw na ninyo. Mga boxer. Anong boxer? Olympic. Carlos Yulo. Carlos Yulo, boss. Naguna na. Carlos Yulo. Otik. Oh, dili taman mga listeners. Thank you so much for watching or for listening. Ating mo kanan mga listeners. God bless itong kanan. Sipit ay basot yun.